sa dili pa mapahigayon ang atong pinasidunggang bisita na matapang ka nato dini, yan si Brother Paul Alima. Adunay isa sa mga aktibo, membro ng CND USAP sa Subod, mapahigayon o pakipulong alang ka nato. Atong tabukod sa masipang pakpak si Sister Carol gikan sa Makulata Komisisyon Paris Subod, isa sa mga lumilihok o aktibong si Hindi sa atong bikaryato sa Subod. Pagpadayon niya akong pangupisa dahil ng sa gawas ito para utilize. Padrong buntag, anong tanan? Lumpad! God is good! All the time! All the time! God is good! O pala, imputa! Awa, nilisipol ba na? Muli mo ganyan po, God is good! Muli mo ganyan, siyempre! Oh, grabe niya eh! Oh, grabe! Udya, all the time, siyempre! Oh, sige! God is good! All the time! Siyempre! Oh, awa kasi pupus ka kulpa na ho. Di pa nila limpod at tubangan ninyo, no? Okay, madyong buntag. So, ni ako karoon din ni sa inyong atubangan. Nalingkamot po ko na makapasakot po ninyo sa kailang ina-fibod na pamagi. So, ang anong task karoon, buntaga, o ang pagpaampit kabahin sa atong mga naberhin. So, kadaghanan nato siguro naka-experience ka nga makabati ta sa mga igsoon nato nga pareho nato Katoliko mag-BIDI na dyan sa atong mahal na Berhin. Iba ato man ang inahan. So, mauna nga karon at least makamauna po ka o nalaputay gamay nga maantikuhan nga ato kong mapasabot nga inahangan di ay nga ato kong tahulon ng atong mahal na Berhin. Kaya sumara po sila na ay mga ginikanan o dyan din ikong tahuron sa mailang batiyon. Diba? Sakitan po. So, muna nga. Ang atong simbahan, nagtulog, nagadyo'y mga pagtulunan kabahin sa atong mahal na Berhin, itawag na si Jao Mario Luigi. So, study about the Blessed Virgin Mary. So, mga pagtuon na dyan nakabahin sa atong mahal na Berhin. So, doon ay upat kadumas. Kaya itong mga CFDD ay baw na sila. So, kaning upat, mauni si Jang perpetual virginity sa atong mahal na Berhin. Nga ang pagkaulay o pagkaulay o pabilin gayod nga ulay sa kanunay. Undya ang ikaduha, kaning Immaculate Conception, nga gipanangkon nga walay buling sa sala. O ang ikatulong, nga mao ang Mother of God, which is inahan sa Diyos, o kanang pagsaka sa langit sa atong mahal na Berhin, Assumption, lawas, o galak sa pagsaka sa langit. So, karon gamay lang na ay paambit kay bakura na ito, gisaulog ang kaning Ijang Solemnity sa Blessed Virgin Mary, ng iyang pagkawalay, kung saan? Walay, buling sa sala, isang gamay. O, bakura na ito sa ulong no, ni Atong, kung saan? December 8. So, December 8, ato isa ulong, ang iyang solemnidad o Immaculate Conception. So, sa Espanyol pa, La Purísima Conception. O, nagpasabot nga, walay buling sa sala. Kitang tanan rin, mga nanay na tanong, sugat sa inyong pagmabdus, pagpanampun, pila man kabuhay ipanganap? Siyang. Diyato ko nung kwintaon, December 8. Okay, sige, magsugot at magkuhay sa ta, magkwinta sa ano? Okay, December 8, January 8, February 8, March 8, April 8, May 8, June 8, July, August, Japaga, kunsa naman na? Oh, September. Di ba siyang kabuhan? No? Arang sakto nga, June, siyang kabuhan. Kunsa naman na itapos sa ipanampo ni Santa Ana?
Mama Mary? Santa Ana o si San Joaquin. So mo na yung mga ginikana ni Jack. Ang ato karon nga kuan kay kini atong mga kaigsuonan nga dili Katoliko, mo imong malagi nga wala way tao kuno nga way sala. O na adyo'y sala, tanan na ay sala. Kung diyan, ano, kinahanan ko si Mama Mary o maniluluwas na kuwan na si Diyan, ano, kinahanan ko man si Diyan na iluluwas. Okay. So, dito sa tanaw sa pasensya na mo, ha? Okay. So, dito sa kaning pagka Imaculada Concepcion o ipanangkol na walay sala. Sumala sa mga kaigsuanan na itong dili Katoliko na si Virgin Maria ipanangkol na walay sala, sumala sa Biblia, mabasa niya sa Lucas 1:47. So si Maria mingon o nagmalipayon ako nagmalipayon na ako kalagtuot sa Diyos na ako manluluwas. So muing dayon ang mga dili Katoliko kung walay sala si Maria nang iluwas man siya. No. So, gigamit nila ang Roma 3:23 o 23, Roma 5 o 12, o Roma 6:23 o Roma 3:23 ingon din niya. Sumala sa kasulatan, walay tao nga matarong. So, nakasala ang kanan o nahilayo sa Diyos. Sa Roma 5, 12 ingon nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdala og kamatayon busa migaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Ug diay sa Roma 6:23 ingon kini kay ang bayad sa pagpakasala mauman ang kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So moingon dayon ang dili Katoliko kay di kay Katoliko Protestante gajud sa unsa pa imong denomination no? O kay against man sila sa atong mga pagtulon-an. So klaro kayo nga sayop ang moingon nila ang mga Katoliko nga si Maria walay sala kay namatay siya busa nagbayad siya sa iyang mga sala. So tukad nato dili mahitabo nga ang gitukod sa Ginoo nga simbahan o sa may kusiparon simbahan nga asang tanaw Protestante ta Katoliko. So dili kayon masayop sa iyang pagpanudlo o ang mga pagtulunan dili tumod kay giubanan kini sa Ginoo. Mabasa ni nato diha sa Mateo 28:20. So ang giingon diha ni San Lucas o sa Lucas 1:47 nga si Virgin Maria dunay manluluwas o wala magpasabot nga siya dunay sala nga panulundon. O sala nga iyang nahimo tungod kay si Virgin Maria ginuan na sa sala nga panulundon sa dihang siya ipa nampol. Tungod kay ang atong Ginoo giandam naman daan si Virgin Maria sa dihang ipanampon siya ni Santa Ana nga bisan gamay nga sala dili gayon ma kaptan. So dunay duha ka matang sa mga kaluwasan. Itawag ni o preventive grace o restorative grace. So unsa man ang preventive grace? Kini preventive grace mao ni si Jay na angkon sa atong mahal nga Birhen. Unsa man ang preventive grace? Ang kaluwasan nga naangkon ni Birhen Maria mao ang itawag o preventive grace. So ang preventive grace di ay mao ang kaluwasan nga maangkon sa tao nga gipanalipdan ng daan. So diha pa lamang siya sa tiyan ni Birhen Maria giampingan na ganun siya nga di mataktan o bisan unsa nga sala bisan gamay o giluwas na kining daan sa wala pa siya ipanangkon
aron dili mataptan o sala. So usa kini ka grasya nga nagsagaw na daan aron ang aron si Virgin Maria dili mataptan o sala. Mao ni gitawag o preventive grace. So sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma, ipahayag sa Dios nga duna siya gipili ng daan. So giingon dinhi nga atong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron may sama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimo kamagulangan sa daghang mga magsuod. Mabasa na nato diha sa Roma kapitulo 8 bersikulo 29. So giingon nga may sama sa iyang anak tungod kay ang atong Ginoong Hesus isip tao gilain na sa Dios gikan sa mga makasasala. Mabasa ni nato sa Hebreo kapitulo 7 bersikulo 26. Busa tin-aw nga ang Dios aduna nay mga tao nga gilain ng daan. So usa na ani ang atong mahal nga Birhen, ipili na siya sa Dios ug gilain ang daan. Ug sa gilain ang usa na ani si Birhen Maria. Ang paglain ng daan ni Birhen Maria nagpasabot sa iyang pagkawalay sa lako Immaculate Conception nga mao ang salang panulundon o original sin. O kini tungod kay si Birhen Maria himuon man sa Dios nga inahan sa iyang buktong anak nga si Hesu Kristo sa iyang pag-anhi sa kalibutan. Kay kung si Birhen Maria wala pa daan luwasa sa sadak nga panulundon, mugawas nga atong Ginoong Hesus nga iyang anak makaambit usab sa sadak nga panulundon. So kay sumala sa kasulatan, walay tao nga matarong, no? Roma 3:10. So mo may giingon din nga. Ang pagkainahan ni Birhen Maria kang Ginoong Hesus maoy basihan o prueba na si Birhen Maria walay sala na panulundon. Sa libro sa Kaalam, giingon sa Ginoo nga ang kaalam dili mopuyo kun o dili mopuyo ang bisan kinsa nga malimbungon o ulipon sa sala. O tunumtuman na dili mopuyo sa malimbungon o ulipon sa sala. Mabasa ni nato nga sa Kaalam kapitulo 1 bersikulo 4. Sa sulat ni San Pablo sa taga Korinto, ipahayag sa Dios nga ang atong Ginoong Hesus mao ang kaalam sa Dios. So, ang atong Ginoong Hesus mao ay ang kaalam sa Dios. 1 Korinto kapitulo 1 bersikulo 24. O ang atong Ginoong Hesus mipuyo sa bakan sa atong mahal nga Birhen. Galacia kapitulo 4 bersikulo 4. O Hebreo kapitulo 2 bersikulo 14. Busa tin-aw nga si Birhen Maria walay sala nga panulundon o sa tibuok niyang kinabuhi. So maoy naangkot sa atong mahal nga Birhen nga gitawag o preventive grace. So, ano na punta sa restorative grace? Kung sama ng restorative grace? Ang restorative grace, mauna ang kaluwasan diin maangkol sa tao kung man siya makasala. Aron siya may balik sa Dios, sama ni San Pablo na sa sinugdan, manluluto sa iglesia o katawhan sa Dios. Mabasa na nato niya sa Buhat kapitulo 9 bersikulo 1 ngadto sa 2. Buot ipasabot nga nakasala siya. So niya sa pong restorative, di ba restore? What's my buot pasabot na restore? Ibalik, no? Ibalik. O ibalik, restore. So mauna nga kita, no? Humanta nga makasa, ibalik ta sa Ginoo ngadto ni diya aron ijang lipyuhan pagbalik. Oh. So busa ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Roma 6
Versikulo 23, so wala kang lakit kang Virgin Maria tungod kay si Virgin Maria. Wala mang gayoy muli sa sala nga panulundon. So ang mga Kristiyanos nagbuha, ano, si Virgin Maria apan gilain sa Diyos aron may sama sa iyang anak. Roma 8:29. So ato na nag-ikuan kanina, no? O si Virgin Maria namatay siya kung ang atong Ginoong Hesus wala kayo'y sala, no? 1 Pedro 2:22 na ang ilang kamatayon dili bayad sa sala kung dili tungod kay ang tao may sinugdanan o may katapusan. So maokoy gamay nga paambit na to bahin sa atong mahal na Virgin Maria sa iyang pagpanampon nga walay bulin sa sala nga panulundon. O atong hinumduman po nga ang atong sipahan nagtudlo gayon o nga dili lamang basihan Biblia kay ang atong mga kaigsuunan Bible alone ra jud na sila. So kita tulo Bible tradition o magisterium. So mao gayud na basihan sa atong Katoliko nga pagtuo. So diha sa nga atong simbahan nga itukod sa atong Ginoong Hesukristo giubanan gayud sa Espiritu Santo. Mabasa ni nato diha sa 1:14-26. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan sa akong ngalan o magtudlo o magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong isulti kaninyo. So maura po ito. Daghang salamat o majumbuntag na itong tanan. Ay buntag na itong tanan. Dinod ka nun yung kayo na no, mag-iatak sa Ginoo. Gracias sa Ginoo, di hatitan ng katigot. Alam sa atong itawag o refleksyon o sa atong parokyan. O dinod ka nun eh. Itigong ta sa Ginoo na din eh. O mas dinod pa ganun. Kinikaw, pagpaminaw lang ta sa atong speaker. Na no, ako katong gracia. Konkrito, may ebidensya. Ang gracia sa Ginoo na Ginoo, din eh sa atong iksoon. Ang atong speaker karon sa atong ginawag o para sa Pentecostal connection dili ingon nga Katoliko yun ni siya kung dili lubasa ni siya a pastor sa uban nga sikta siya nalaman pa ay bawal niya niya no? Kung sa amon ay mongan masikuhan ni masado ako ang masa kasimbahan ng lumila. Dili niya ganahan, dili niya yung patokan. No? Punto, ang ginigay itong speaker karon, dili ordinaryo nga pastor. Pastor sa lahi, ninauhan. Pero naon sa totoong sa ang gracia o kaluhin sa Diyos niya mo man kaniya. Wa, dito may mga, kung pa ko kalimot, uba sa uban ng mga tima, sa uban niya sa iyang pagwali, may mga siya ba. Ako may abad, hindi ko komportable sa pagpilido. Eh kami, di man po ito ang mga santos. Pero ang atong apelido o ba, nga naman o santos. Pero atong tabuhon, ang atong guest speaker pero, madunay tema, sharing the gift of conversion abis amis Christmas celebration. Atong tabuhon, atong speaker, si Brother Paul San Pablo Alima. Dagan kayo salamat, Brother Lilo. O maayong buntag ka na itong tanan. Ang akong dako nga pagpasalamat sa atong Ginoo pinaagi sa imbitasyon nga ipaabot kanako sa inyong kura paroko Padre Tuti nga makahatag
o pagpaambit sa grasya o regalo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Matod pa ni Danilo ang akong pangalan gikuha sa Santos, tinuod na. Kaya akong pangalan, ako si Brother Paul. Gikuha ni sa akong parent sa pangalan ni St. Paul. O ang akong middle name, San Pablo. Apelido sa akong inahan. Ako tibo pangalan, Brother Paul San Pablo Alima. Pero sa saksi pa ko ni Huba, ikaw paganahan na mudahan ining akong apelido ko San Pablo. Kagikan ko sa tinuuhan nga anti-Catholic. Diling yun may mo recognize kung mga santos na diila simbahan ng Katoliko. Ang amo na ganahan na santos, mora Diyos, si Vilma Santos. Julian Santos, palagpaka ng Panginoon. Sa dilip pa kumuhatag sa regalo sa Ginoo sa akong kinabuhi, ako unang hatagang pamalando kini atong gitawag na Advent season. Nga namang yun na kita makatuligo maghandoman sa Advento. O sabay atong gihandom sa Advento. Hinumduman nato nga dunay duha ka importante nga Advento sa kinabuhi sa usa ka Kristiyanos. Ug ako gipuno diha ang in-between nga Advento sa atong kinabuhi. Meaning, iskutan ako karon ang tulo ka importante nga Advento sa tawo. Ang unang Advento mao kadtong pag-anhi sa Ginoo sa kalibutan. Kaya kinipulong Advento ang buti pa sa po, kami, pag-anhi o pag-abo. Ang unang Advento na atong isgutan ng Advento, ang unang Advento sa atong Ginoo. Gitawag ka na the incarnation of Christ. Buti pa sa po, na ang Ginoo miyari sa kalibutan na himukso siya isip tao. Mao ka na ang unang Advento nga atong hiskutan. Ay katuhang Advento, mao ang pagbalik sa Ginoo, ang iyang ikaduhang pag-anhi o sikat Advent, gitawag di parousia of Christ. Nga si Kristo di na mahimukso pag-usap sa pasungan. Kundi muanhi siya sa kalibutan, isip magpuhukum o maghatag siya o magaganti sa mga tao matinud-anon na nagpaabot sa iyong pag-anhi o magasilot usap sa mga tao na huwag magpagabana sa ilang kinabuhi. Sumaon ng kuyaw-kuyaw kini ikaduhang pag-anhi sa Ginoo. Ay katulong at binto nga ito diskutan the advent of our death, ang pag-abot o pag-anhi sa adlaw pagkitakda sa ating kamatayan. Kay posible man na dili na ta makaabot niya ng second advent, posible man na mo-abot na ang takda sa atong kamatayan. Mao nang sa atong pagpamalandong karon sa advento, at least atong hisgutan kining tulo sa dili pagko magpaambit sa kasa sa conversion sa akong kinabuhi. Matod sa unang Advento, ang unang pag-anhi sa Ginoo. Nga naman na kinahanglan ang Ginoo muanhi sa kalibutan. Ang tubag sumaba sa tagna ni Propeta Isaias, mo kini ang atong babasa dinhi sa balaang kasulatan, kung ngano nga ang Ginoo gayon ang Dios muanhi sa kalibutan. Paminawa ninyo ang giingon sa balaang kasulatan. Isaias kapitulo 35 bersikulo 4. Muanhi ang imong Dios o iya kamong lumason. Sa ato pa ang dabili purpose sa gitawag nato na first coming sa Ginoo. Ang iyang pinaka-importante na misyon nga nung miyari siya sa kalibutan, sa tuyo na ang tao luwason.
Ikaduhang pautan, nganong kinahanglan paman nga ang Ginoo muanhi aron moluwas nato? Dili padai pwede nga ang Ginoo mugamit malagtao nga himuon niya ang kahimanan sa iyang pagluwas. Kay mao man ang migamit sa Ginoo sa Old Testament, migamit man siya tao nga instrumento sa pagluwas, pananglitan si Noah. Si Noah gigamit sa Dios na instrumento aron luwason ang tibuok kalibutan sa usa ka lugunhon na lunok. Pwede ra Ginoo mogamit ang tao? Ikaduhang problema na ang Dios pwede mogamit og tao, si Moises. Dili ba si Moises gigamit man sa Ginoo na instrumento ng luwason ang iyang katawahan dito sa Egypto 430 katuig na pagkaulipon? So kung ang tuyo sa Ginoo ang pagluwas sa kalibutan, pwede na rin ay ang Ginoo mo gamit ang tao. Pero ang pangutana, balikon ko, nganong siya mangyod ang muhanhi, mamunay, wak man niya i-delegate, wak man niya itukyan sa tao na mauna lang ang mahimo ni anak kay pwede naman ang gamiton sa Ginoo. Ang tuwag mao kini, kung nganong dili ang Dios mo gamit o tao sa iyang pagpagubos, nganong siya yun ang wangi, ang tuwag Salmo 42:7 mo kini ang atong babasa. Ang tao dili kayod makalungkat sa iyang kaugalingon. We cannot redeem ourselves. Maunang, ang Diyos ang ianhi, kay nahibaw ang Ginoo nga ang tao wala igong kapasidad nga tugso niya ang tao because we cannot redeem ourselves. So kay dili man mahimo sa tao, ang Diyos ang mihimo sa dili mahimo sa tao. Asa babasa, Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 19, Versiklo 26, unsa may giningon sa atong Ginoo. Si Jesus pituwa, kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Diyos ang tanan ng mga butang. Kaya ang pagpanubos, dili man ang mahimo sa tao, ang Diyos ang mihimo ni anak alam sa tao. Palagpakan nato ang Ginoo. Ikaduhang pagkutana mao kini, ikatulong pagkutana. Nga naman ang Ginoo migamit man siya tao to cooperate and to participate sa iyang misyon sa pagpanubos. Nga nung nigamit paman siya sa mahal na bebe, nga ang anghel gani, pwede naman gani nagikan sa langit, muanhi sa kalibutan, sama sa kahitabukan sa Gabriel. Sa dihang ipahibaw ang mahal na bebe, nga siya manangkong sa lalak sa Espiritu Santo, nahimog sa bato si San Gabriel, wala. Si San Gabriel nag-materialize, nakikharong siya, nakikatubang sa mahal na Birhen, otong nag-istoryahan ay sila. Sa atura, pwede rin ay muapir ang anghel sa kalibutan. So pwede na pwede ay kunta na ang Ginoo, gikan sa langit, mutok pa sa kalibutan at ikaw na. Because God is omnipotent, God is all-powerful. Mahimo pa niya ang tanan. Sumala sa itong ibasa. Sa 19-26 sa Matiyo, di ba? So, pwede na siya yun sa langit, mudritso sa kalibutan, natibuok tao na. So, ang pangutan na mo, kini, nga nung ba manahimo ka sa Ginoo? Nga pwede ba na niyang buhaton kay Diyos man siya? Nga naman, nga ipaapil pa man niya ang tao to cooperate in his salvific mission. Ang tubag mo kini, kana mangong salvation dili man para sa Dios.
kining katubsanan nga gihimo sa atong Ginoo dili ni para sa Ginoo, para ni siya sa tao. Kay para man sa tao, ang Ginoo igo lang ni apil aron sumbaron ang kahintang sa tao. Sama ba nila na kay problema? Na kay problema, bro. O suwa kay kapasite na sumbaron ang problema. Miabot ko aron mo tamang kanimo na sumbaron na kung imong problema na kanimo sumbar. So, sa may programa nimo, natural na kung doon ay taong musulbat sa imong problema, natural na mo-participate ka, mo-cooperate ka, kay di manaparas niya para mananimo. Pwede kong lain na o lakot na may problema, tabangan talaga ka mo-cooperate. Mauna na ang kaluwasan, ang pagpanubos, dili na para sa Dios. Kaya kung sa may tubso ni mo sa Diyos, ako na siya sa kita man ang nakasa, kita man ang beneficiaryo, kita man ang recipient ni anak, busa makatarungan ng lamang na sa buhat sa pagpanluwas ni Kristo, iyag yung paapilon ang tao kay kini na kaayuhan, kaayuhan man sa katawahan palapak na Panginoon. Ikatuhang rason ngano nga iyag yung patampuhon o paambiton ang tao sa iyang buhat sa pagpanubos, kaya ang kaluwasan mo kini. Hebreo kapitulo 9 versikulo 22, without the shedding of blood there is no remission for sins. Unsay importante o gikinahanglan alang sa kapasayuan sa sa unsay gikinahanglan? Kung walay dugo nga mapatulo, walay kapasayloan ang mga sa. Unsa importante sa kapasayloan sa salak sa katawhan? Unsa to? Gikinahanglan na dunay dugo nga gamiton, kinahanglan og shedding of blood. Karon, kung ang kaluwasan, ang katubusanan na ginahanglan og dugo, dayon ang Dios muanhi sa kalibutan aron tubson kita niya, ang pagutana mo ni sa dihang mianhi ang Dios sa kalibutan ang atong Ginoong Jesucristo na natao dito sa pasungan sa Bethlehem, dito po sa Bethlehem, sa lugar na dito natao si Kristo na atong bulan sa Abril, itawag na karoon ng the Church of Nativity. Sa dihang ang Ginoo na himugso sa kalibutan, sa dihang miyagi sa kalibutan, ikan sa langit, ang pangutana mo kini, nagbitbit ba siya kung isa kabalating dugo? Nagdamang Ginoo, dugo, ikan sa langit, isa kontener, isa galon, na may gamito niya ay ang kaluwasan dili man maangkon kung wala pagpatuo sa dugo. Nagdama siya dugo yan sa langit. Wala magdalag dugo ang atong Ginoo. Karon unsaon man niya sa pagtubos sa tao ay ang pagtubos na ninahanglan magdugo o wala man siya magbitbit o dugo. Kayon sa man ang Diyos. Juan kapitulo 4 versikulo 24, God is spirit, ang Diyos Espiritu. And what is spirit? Luke chapter 24 verse 39, spirit does not have bones, flesh and blood. Unang Korinto 15:5. So ang Diyos na muanhi alam sa pagtubos na to, ang iyang kinaiya espiritu, ang espiritu walay dugo, wakoy unod, dahil luwasong ka, pinaangi sa dugo. Masawang sa akin ang pagluwas? Masawang nabi? Ang Diyos na lumuluwas sa may dugo, espiritu man, o di mapasaylo ang sa kung may dugo. Ang pagkutana
asa man sa gikan og dugo. Tubag. Hebreo kapitulo 2 bersikulo 14. Si Jesus sama kanato nga mga tao miambit siya sa unod og dugo sa iyang ginikanan. Asa di ay siya mugamit og dugo? Nawa man siya magbitbit og dugo ikan sa langit, aron dagko sa kalibutan, aron gamiton sa pagluwas. Asa di ay siya mukuha og dugo? Ang tubag. Muambit siya og dugo sa iyang ginikanan. Si Kristo walay biological father. Si San Jose iyang ama-ama. Sumatotal ang dugo na gigamit sa Ginoo sa iyang pagluwas, ang dugo na iyang gigamit sa pagtugos alang sa kapasaylukan sa tibuok kalibutan. Dugo kana na giambitan sa atong Ginoo sa mahal na Birhen na Maria, palakpakan ang Ginoo. Mauli ay namugamit siya kung instrumento ng tao. Kaya huwag man na isa magbitbit o glumigan sa langit. Diri di ay siya manguha o dugo sa tao o ang maong tao na pagkoopere sa Ginoo sa iyang kaluwasan, sa iyang pagkalugos. Walay lain ang atong inahan ang mahal na Birhen na Maria. Once again, palakpakan natin. Mabita wag among mga nanay during sa period of pregnancy. Unsa may buhaton nila kung magmamblos mo? Moadto dayon mo sa health center. Kay hatagan mo dito o virosulfit. Tagaan mo mga bitamina sa gobyerno alang sa pagpadaghan sa iyong dugo. Kaya kung dili mo motumar na inining mga bitamina na pagpadaghan sa iyong dugo, manglusman mo, magkasakit mo o ganyan yan. Kaya ang bata na inyong isaba, inyong man na pabuhagayan, paambitan sa inyong dugo. Mauna na nuibig kabulan ang Ginoo. Gipanangkon sa mahal na Birhen ang dugo na Jesus. Dugo ka na sa mahal na Birhen. O ka nang duguha, mong dugo na giula ni Kristo sa tanan ng mga tao. Aron mapasaylo ang ato mga sa. Inna ko ninyo na way lagot ang mahal na Birhen na Maria sa kaluwasan. Pagkadago na sayo, umuingon kita na sa kaluwasan, walay natampo ang mahal na Birhen, doon na sa dakong natampo, nga naman ang dugo ay gamit sa atong manunugos. Dugo na iyang iambitan sa atong mahal na Birhen na Maria. Palakpakan ato sa mga. Mau ba na ang hinungdan? O mabalik ko sa pinaka-importante ng pagtanong. Nganong lukaton manta sa Ginoo? In the economy of salvation, at least there are two important keywords na kung dili nato kinimasabtan, dili nato ma-appreciate ang kaayo sa Ginoo sa iyang pagpanuwas. Kung di nato kinimasabtan, daw dili nato matugkad ang misteryo nagihimo sa Ginoo sa pag-anhi niya sa kalibutan. Ang kaluwasan dunay at least duha ka importante nga keywords nga kinahanglan ato ning masabtan sa atong kinabuhi isip mga tinubos. Kaya kung ato ang masabtan, ma-appreciate na nato ang beauty sa unang pag-anhi sa Ginoo. O ma-appreciate nato ang value nato isip tao. The two important keywords, mabasa nato sa Matthew chapter 20 verse 20. That Christ gave His life as to redeem many people.
Tignan. The word redeem is the root word of redemption. And the second and last word is ransom, according to Mark 10:45. Christ gave his life as a ransom for me. Take note na ang kaluwasan na gihatag sa Ginoo sa katawhan, dunay duha ka importante og makahuluganon nga mga pulong nga hinaot niini Advento ato kini masabdan kung ato kini mabalon sa atong kinabuhi aron ato ma-appreciate ang kanindo sa gihimo sa Ginoo kanato. Unsa to nga mga words? Redemption and ransom. Mao na ang gianghi sa Ginoo sa kalibutan. Mao na ang kaluwasan angko nato tungod sa redemption o ransom. Mao na ang sibitan makadungo panahon sa Santos na Misa na kita itubos ni Jesus, kita ilukat ni Jesus o si Jesus atong manunubos, atong manulukat, pero ang kautanan mo kanin, nakasabot ba kita ni Anak o pulong sa atong kinabuhin isip mga tinubos. Hinaot karong buntaga ako ni masimplify o aron na mahimong makahuluganon ang inyong paghandong niling Pasko na mauda ay kini ang ianin sa Ginoo sa kalibutan. Para makasagot yun na, gamitan na ko kini o lingwate na masabdan sa ordinaryo nato kagalaman para makapot nato ang kataas na misteryo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mohata ko ka ng logic. Kinimog na redemption, dili mo maglisod kung sabot ni ini kung naka sinatid ka mo o pagprenda. Kinsa man ka ninyo ang wag magyod magkaprenda sukat. O, pwede mo rin mo. Kung ano sabon sa mga inyong mga gamit? Halos tanan ka na to naka-experience na sa pagprinda kong butang. Kung tungod ni Ana, mas dali ka mo makasabot ka ron sa ako ipadayag ninyo na naman nakasinati ang wala. Kung ingon ni Ana ang paaki sa akong pag-simplify sa gihimo sa Ginoo, o ka na dalit ninyong masabtan. Nga naman na ang pag-anhi sa Ginoo sa iyang unang pag-anhi, gigamitan man o word na mianhi siya aron sa pagtubos. Ang tubag mo kini. Nga naman ito gusunta, kaya ang atong kahintang daw sama tanga na prenda. Sa dihang si Adan o si Eva midisobey ngadto sa Dios, misumpak sila sa kabubuton sa Ginoo o may ilang gisubay ang hongkong sa demonyo. Nahimo na ang ilang kaugalingon na prenda ngadto sa poder ni Satanas. Ang tao, by virtue of creation, we are properties of God. Kita, ang mga tao, kaya ibuhat mata sa Ginoo, para sa Ginoo, iyan ang propiedad. Iyan ang. Pero ang tao, mitalikod sa Ginoo, nga maoy tag-iyan niya. O, giprinda niya ang iyang kaugalingon sa pudir sa yawa pinaaki sa pagpakasal. Maunay tubag sa pangutana kung nanong tubsunta. Kay murali ay ta kung importante nga butang na giprinda na ito sa punsya. Panalitan doon na kay sing-sing na gold with diamond. Mahal dili? Mahal.
na prenda nimo kadto sa konsya ang mga mahalom na alakas. Ang pagodana kinsa na may temporaryo na nag-iya o nagkupot sa imong binilo alakas. Konsya. Wala na sa imong poder. Doa na ka na sa poder sa konsya. O imo lang ka na mabawi pag-usap kung dunay kubos ulo. Sa dihang ang tao iyang naprinda ang iyang kaugalingon sa poder ni Satanas. Dayon kitang mga tao, bililhong propiedad kita sa Ginoo. Kung ang usa ka bililhong butang na tuan naprinda nimo sa punsya, kung importante pa na kanimo, unsa man imong buhaton niya ng imong naprinda. Dili ka rin mahimutang mangita kagpaagi na kuhaon ka na pag-usap dito sa punsya. Kaya nga naman, importante pa natin. Pero kung ang usa ka butang na brinda sa punsya, unya wala na ibili sa imong kinabuhi, ayaw na ka naglukata, ipalimati na ka na sa punsya. Ang pagutana mo kini, maubana ang dihimo sa Ginoo kadato. Iya batang gipasakdan na hangtod sa kahanturan malimati sa poder sa yawa. Wala ang dihimo sa Ginoo na nita sa paagi na iyan kuhaon pag-usap ang iyan pinanggang katawahan gikan sa poder sa Satanas ukuhaon niya nga naman. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ang dihimo sa Ginoo kay nahigog maman siya kanato nangita siya paagi na kuhaon kita niya pag-usap para pagkakas. Kung makuha na ang kuriba na ibangga kita o bililhon dahil kita sa mga mata sa ato. Unsa man ang asa may importante ang loka o ang giloka? Very good. Pwede brahita na tigabuntong, no? Asa importante ang loka o ang giloka, ang tubag, ang giloka. Karon kinsa may giloka? Kita. Kinsa may loka? Si Kristo. Asa importante, ikaw o si Kristo? Uy. Balikon ko ang premis. Kita ang mga tao, gilokata sa Diyos na mahal. Ang igamit sa paglokat si Kristo. Asa may, o kinsa may importante, ang gilokat o ang lokat? Ang tubag na sakto, ang gilokat. Karon, kahit kita man ang gilokat, si Kristo man ang lokat, ang balotana, ang kinsa may importante sa Diyos na mahal, si Kristo o kita? Ang tubag kita, mula ng gilokata niya, importante ka niya. Kung sabay kita mo kay Kristo galoka, gipakawalay importante ni Kristo. Ang iyan kagalingon. Muna misugot siya na siya lutan. Misugot siya na punangan. Misugot siya na latusun. Misugot siya kurunahan o matunog. Kaya gipakawalay importante niya ang iyang kaugalingon. Ang importante niya na kita mga tao kuhaon kita sa poder ni Satanas o ibalik kita ngadto sa Ginoo nato katag-iya ng mga Ginoo palapakan ng Ginoo. Dili ka mo malukoy sa Ginoo. Tagilan sa Satanas. Kanang pag-antos ni Jesus, dili na para sa iyang kaugalingon. Para na nimo. Gidawat niya ang kanang kasakit. Nahibaw siya
na sa iyang pag-anhi sa kalibutan, because God is omniscient, God is all-knowing. Nahibalo siya ng iyang pagkahimukso ang iyang ultimate na sakripisyo sa kingdom siya. Pero miningon ang Ginoo, dawato na ko. Tumon sa mga tao at iigugma sa Ginoo. And the second word is ransom. Unsa man ang ransom? Ganina ni tubag mo na nakasinati mo og prenda. O sa akong pag-explain na ingon niya ng atong status mo proceed ko sa ransom. Kinsa man ko din hindi na naka-experience na gano'y kidnap. Maragwa ka na? Pero bisang pamanian na kini ikatuha na word dalit ako yun yung masaktan. Kaya nanamaw mo eh knowledge atong redemption. Sada pagbiktima sa kitawag nga ransom kining mga anak sa kwartahan. Nga nawa ko ang kasinati, kidnap ko, di ba mong kwartahan, ang anak. Kidnap ko na yun. Sa parin anak, makidnap na, hindi na kidnap ko. So kita mga pobre, in terms of kidnapping and abduction, dili gyud 100% pabalaka anak. Ang maproblema anak kadtong mga anak sa mga kwartahan. Kaya nga naman ang ilang mga anak dunay possibility na kidnapon sa kidnapper. Nganong sila man ang initan sa kidnapper? Kaya nakasiguro ang kidnapper na makaluka. O ang tawag ni anak, ransom money. Ang himo sa ni Kristo sa kalibutan, siya po na nahimong ransom. Nanong gigamit ba niya word sa atong kahinta? Ang tubag mo kini, kahit ang atong status, daw sama o sab kita sa nakidnap. Ang atong Diyos maong pinakadato sa tanan. Nanong dato, iya ining universo, iya ang tanan. So siya ang pinakadato sa tanan. Dahil doon, by virtue of creation, we are sons and daughters of God. Kita ng anak sa atong kwartahan na Ginoo. O sa ihimo sa yawa, ang kidnapper. Iyang gikidnap ang tao nga propiedad o anak sa Ginoo na himo sa kidnapper. Ikidnap niya. Ito siya pulit. Kung pananglitan ikaw partahan ka na tao, ang imong anak ikidnap sa abusaya. O abusaya, minimum o ransom money, 100 million. Ang sabi ko hato mo. Kung ang imong anak imong ihigugma, kung ang imong anak dililhon para nimo, mangita na gayon o paagi na makahupot ang 100 million na mautan ang imong ibukte sa demand sa kidnapper aron makuha nimo ang imong hinigugmang anak balik sa imong poder. Ang pautana mo kini sa dihang ang tao gikidnap sa yawa, wala ba ang Diyos mangitagbaagi nga kabutian o bili aron kuhaon niya atong gikidnap sa yawa o mahibalik sa iyang poder? Ang tubag ang Diyos na imong paagi o pinakasakit para paagi kay dili kwarta, dili unsa pa man nga bahin. Sa dihang kita mga tao, sons and daughters of God na kidnap sa poder sa yawa, sa unang higayon na wag-an ang Diyos o mga anak na maukan ang kita. Ugun sa may ibukti sa Ginoo ni Him. His only begotten.
nga kung ato kini pamalandungan ni ining panahon sa Advento, makaingon kita. Kung atong sumadahon ba, kaduhan ni ay ang Ginoo kawatin. Sa unang higayon, nawala ang iyang mga anak na mao kita, anak sa kabuhatan. Kuhaon kita pag-usap sa tudis sa kinapin, apan ang ibukti ni ini, ang iyang the only begotten. Ingon siya, ikaw ako bukto ka na. Ikaw ang akong ibukti. Ikaw ang ransom. Aron kuhaon ako pag-usap ang akong pinalangang katawan. Dili ba sakit sa ibang part? Nagawalan ka? O usa ka anak na imong higugma? Santo pa sa dihang ilukat kita sa Dios. Nahitabo di ay kung nahimo nga mas nilimit ang atong baliw. Sukad na kita, sukad ay gamit sa Dios na mahan si Kristo as ransom. Nga gibukti niya sa Jesus sa katawhan. Na usap ang panlantaw sa Dios sa tao. Nga wala natatanawa karon sa Dios as part sa iyang creation. Dilantaw na ta sa Ginoo sa palyo sa iyang ugtungan. Meaning ang atong status ni ilimit. Panalitan doon na kay duha ka anak. Kwartahan ka ng tao. Kining imong duha ka anak, ang isa nimo ka anak gikidnap. Ang isa wa kidnapan. Ang isa gikidnap sa usaya. Midiman og 100 million. Tapos kwartahan man ka. Lamang to na nimo ng imong anak. Imong gihatag na sa kidnapper, 100 million. Ikuha ni mo pag-usap kung imong bata, sunanas imong bangay. Taparo ni imong duha ka bata. Ang imong anak na nakidnap, o ang imong anak na wakidnapan, asay mo lang sakit ni mo. Silang duha, parisan ni mong anak. Pero kini isa ni mong anak, may taas ang iyang baliyo. Kaya di lang na ni mo imong anak, kundi anak pa na, pag-ibugtian, o hanggit na yun, kinahumbata, kakinibataan eh. Di lang na kaya akong anak, ang baluhin ang akong ibayad sa kinabit, 100 million. Sa ato, pasalihan kita gitubos sa Ginoo. Nitaas ang atong presyo. Muna ang Ginoo dili sa mubalik. Dus, Pedro Christus, may ingon ng Ginoo, ang pagbalik sa Ginoo daw sama sa kawatan. Ayaw isipan ang Diyos na ngayon. Makaingon kita na ang sikat Advent, murag dalangan, ang tubangan sa Bible mo kini, kay dili musugot ng Ginoo, gana ay usah, kay dili maluwas. Nga naman, dili na ang Ginoo gusto mo makidnap na pag-usap. Mubalik pa pala si Kristo pag-usap ang muransom? Dili na. Di na siya mahimokso para mamatay na pag-usap para tokso na pagka. Kitang tanan, kada usaka nato, ang baliyo nato, baliyo sa iyong buktong anak. May mahal ang atong presyo. Sa dihan kita kitubos, ibuktian sa kinabuhi ni Kristo. Kung ang dili siya gusto mo balik pala usap, kung doon ay mawagtan, gusto niya na tanang takuhaon. Dili sa kalibutan, dahil kung kanya sa iyong kitabitan. Kaya nga no, bilulong ta sa Ginoo ang mata ko sa kanato. Palakpakan mo. Muna ang gihimo sa Ginoo kanina. Kung imo na nasabda, ang Pasko sa pagkatao, magkahulugan mo. Lili, mong tuigan. O, babalo nito sa inyong kinabuhi na ako di ay bilinghod di ay ko sa inyo. Grabe di ay ang
Ginoo na in love nako. Kung tuhod ni ana, mo response ko sa kaayo sa Ginoo. Gilukat naman ko sa Ginoo, na anak ko siya ko din. Mo nang ayaw pagsaya-saya sa inyong kinabuhi, kay always anak ang ihamon ang kinapin. Ayaw na mo pakinapag-usap sa yawa. Igo na ang nangaging panahon na gikidnap ni Satanas ang tao sa iyang puti. Kinahanglan dilit na tamukula diha sa pagpangkat sa Ginoo. Hinata sa Ginoo. Ayaw na magpalayo sa Ginoo. Kung magpalayo ko niya, ang yawa matod sa Biblia sama sa liyon na nagagulo. Nangita siya matuko. Pagbasin ka mo ang kahimanan na matuko sa iyo. Magpabilinta diha sa gugma o kaayo sa iyo. Kalapakan. Si Kristo pabalik sa kalibutan, itawag na the second advent, the parousia of Christ. Ang first advent is the incarnation of Christ. The second advent is the parousia of Christ, meaning the second coming of Christ. Hebreo Kapitulo 9, sabi kinigong sa balaan sa kanta. 9, also, gihalan usap ni Kristo sa makausa ang iyang kaugalingon sa pagbaktan sa mga sala sa daghan ng mga tao. Mo pakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala, kung dili sa pagluwas kanila na naghulat kanila. So si Kristo mani sa kalibutan aron sa paghatag o kaluwasan ni atong tanan nga matinud-anon nga nagpaabot kanina. Why na himalo sa adlaw o takna sa second advent? Kay matod pa sa balaang kasulatan sa sulat ni San Pablo kung sa may iyan iingon sa unang Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 1-2. Dili na kinahanglan na sulatan pagkamo kung kano sa mahitabo kining mga butanga. Kamu mismo na sayon kaayo na ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan na moabot sa gabi. So in terms sa second coming or second advent, what do you nahibaw na to? Ipagkasama kini sa usa ka kawatan na what do you kawatan na mutukan yun mo nga bro, mangawat ko yung gabi sa iba mo ng kataan. Karang di mana buhatun sa kawatan? Kung buhatun na sa kawatan, makaandam ka. Kung diligil sila, makapahigayon sa ilang pagpakawat. O nang second advent, why nahibago na to? Ang second advent, kung sa may need na to, ang need na to is preparation. Kung sa buhatun na to sa first advent, commemoration. Sa to? Commemoration. Ang first advent is commemoration. O, ninaan na tayo bili. Ito, commemorate. Sa pagkahibokso ni Kristo dito sa Bethlehem. Naan natin ang Christmas tree. Naan natin mga stars. Kana siya, mga elemento sa atong paghandong. And after we paghandong ang first advent, commemoration na yun. Nga naman, past event pa na. Pero ultimate nato na pag-celebrate ana kanang second advent preparation mo na why mag-commemorate kailangan ay makatulig kung ilang pagsagot sa Pasko commemoration lang o nang sa pagpasko sila alam ang gudya ka magkukubo hangtod ang suga na magtuwid na nahubog pag-ihapon at upin pa nakalimutan nila nakanang commemoration sa past event na sa first advent. Ang importante, nakalabing importante, katong second coming.
mo nang i-prepare ni mo imong kaugalingon. Kaya pagbalik sa Ginoo, paghatag o gante sa matinud-ano na baon niya o paghatag o silo sa mga tao na maabta niya na huwag nagkinabuhin sa Diyos noon o barangan nagkinabuhin. Muna nga itong buhaton. Commemoration and recreation. Dahil isang sama ko mag-prepare. Kitang tanang din he, ang buta, unapay, buhi na ito, pagbalik ni Kristo. Huwag pang takahimalot na mapatay na ka. Di ba? Nga naman, ang kinabuhi sa tao, according to Psalm 90 verse 10, ang life span sa tao is 70 to 80. Pilarang ang kinabuhi? 70 kon 80. Ikaw, brother, pila na may imong edad? 59. 59. Kung ibutan na kabro sa bracket 70. 70 minus 59. Pila ito ba? 25. Kung 80. Kung ibutan na ka sa bracket 70, naanala kayo remaining 11 years sa inyong pagpakabuhi sa kalibutan. Kung ibutan na ka sa bracket 80, mo itong 21 years old at inyong remaining years. Hindi man ang sulok. Kaya huwag man ito ibago na ikat mamatay sa diyang matao, mamatay na. So ka lang ginoon sa Bible na 70 to 80, makaabot ka anak kung dili ka malistasya, di ka makabatol o cancer, ka masakit ka o na ipagkayo, kung nag-amping ka sa imong lawas, di ka mahilig kayo sa mga misyo, na makamatay. Sa'yo ka matulog at 6 to 8 hours ang ato matulog para makaresta, mag-ato mga sales, hindi talagang matikuwa pa. At isang atong body system, o repair sa mga damages, at ito talagang masakit. Maglikay mo sa bisyo, kung sa bisyo nga, likayan na talagang ikamatay, number 1 si Carillo. At awang pakite, saan ka ganyan anak? Cigarette smoking is dangerous to your health. Ipahibaw ang kadaan mo ha? Na magkadaot yun na. So ayaw mo paghandog ng mong taas yung kinabuhi ko sa sigarilyo mo. Bino, drink moderately. Labi na kung ang imong pag-inom, masobra, imong apilan kong pag-drive. Driving and drinking is called deadly mixture. Kung imo nang sagunod, while nabubog ka mag-drive ka, una pa ka mamatay, ato mo sa karilyo. So, buti pa sa po, dito nang si Tinta ko, dito na garantiya na maabog yung dana. Muna, in terms sa second advent, kung madugay pa ng kaabog, so dito na makaabog. Asa man ako ihala ng atong preparasyon? Ihatag ka na sa atong itawag in between ang itawag advent of our death. Ang pag-abog ba sa takna sa atong kamatayan? Kaya posibleng mamalit na mag-abog sa pabalik ni Kristo. Di ba? Okay, pamana. Kadang atong preparation, luha o takna, hindi nga kong pagpangandang Lord, at sa inyong pinapapabalik, Lord, Lord, hindi naman ko makasiguro, bukit pa ko sa inyong pabalik. So, kaya ang preparation, Lord, i-prepare ko ni sa adlaw sa pagkabot sa ating kamatayan. Kung imuunan ni mo sa inyong pinabuhi, magkaroon ganon ang imong pinabuhi. Bililong ka, kaya itukos ka sa ating imo. Palapakan. I hope hindi gamay na ako kapag maampit sa Advento. Na ako'y napupo kapag tulunan. Dagan ko napupo, para bakit ang dinobin?
So at least nasabtan nato kung kinsa na. Ha? Kung sa ganita? Balik ko ko, kung sa naon sa nang ganita ron, sa nang mas litaas ang atong baliyo kung maipatulog sa Kristo sa iyong first advent. So ayaw mo ba kuwan? Kuwan na ikaw man ako. Kuwan na ikaw bilhin. Siguro sa iyong mga tao, kasabot sa iyong baliyo, wala sila kasabot din mo. Pero ikaw ang nahibalo sa baliyo, hindi mo sa Ginoo, nasayod ka. Pero try. Bilhin mo ko din mo lang. Kaya mo kong dibuktinan sa pinabuhin sa iyong punto ka na. Kung sa Lord mag-inotan ko, Lord, maparita ko, Lord, ka Kristo. Kasi ikaw na walang buong anak, ba't mo na walang mong baliyo? Di may sama kontak sa Kristo nga. Estado. Ikaw yun ang buong anak. Amatay ko sa nato ba? Nato, ipilin ba kita anak dito sa Ginoo? Kita, ang atong baliyo, pala doon sa baliyo, ni Kristo. O, magandang bilyan di anak sa Ginoo sa ato. So, kung anak ato, himuha. So, karamato ko sa pagpaambit sa ako ng personal. Pagkini ako, kasi kinabuhi, ako na yung iisip na ako magregalo sa Ginoo o anak. Nga naman, kaya posible na ako mahimong Katoliko. Unang-una, wala yun ko mangandoy ni magdamgo sukat sa akong pagkabata. Nasa ulahi na bahin sa akong kinabuhi. Mapagpag ko din eh. Sa grasa sa Ginoo, si Bahan Katoliko. Sukat sa akong pagkabata, duharat yun ang nahimo na akong ambisyon sa kinabuhi. Ang pinakauna mo kini, nga mahimo unta ako mabanggiitan na abogado o matawin. Pero nahinukso ko sa tinuuhan na wala na ang balyo sa pagkuha ng secular education. Kaya mga saksi ni Jehovah, wala na ni i-encourage na mangapot pa mi sa dagko ng mga kurso sa kalibutan. Kaya nga naman, itutuan mi na hapit na ang sikan at bil. Hapit na bumalik si Kristo kung sa kamay buos ni mo sa inyong profesyon. Kung abogado ka, kung sa pamayin mo, ipahit sa korte na pagbangit ni Kristo at mag-inon at sa masaksi ni Jehovah, tapos na naman ang daotan. Ang matarong naman ng mabilin. O ang panggobyerno sa kalibutan, ulihan sa panggobyerno na gitawag sokrasya. Demokrasya ng tarong. Ang tanan ng pagmando sa kalibutan, demokrasya ng sa klase ng pagmando komunista, papuso ni tanan, ulihan sa itawag Chocratic Government. The word Chocratos is derived from a Greek theos and kratos. Theos means God, kratos means rule. Buti pa sa mo, tapuson ang human government, ulihan o Diyos nun ng pag-gobyerno. O diha ka ng mga pag-gobyerno, ha? Wat na ikorte. E wat na may diha. Hindi man dahay. E puro naman butan ng mga tao sa kalibutan. So ang abogasiya, wala na encourage sa saksi ni Jehovah. Ang doktor, wala na po. Nga naman, kung sa bayan mong tambalan sa paraiso, ng Ginoo man ang magtatambal, makabanha man siya patay, makaayo man siya masakiton. Ang Ginoo ang doktor. So yun sa inyong kumisyon ng doktor. Ngayon ang mga saksi, kung ganaan din mo mga kumisyon, mas maayo pag mag-teacher na lang mo. Kaysa paraiso, manurdo man natin, manurdo pa, manurdo man daw, manurdo pa, manurdo pa, manurdo pa, manurdo pa, manurdo pa, manurdo pa, so, ang akong damgo, na-reject na yun. Ngayon akong parents na po, mas maayo pa na mag-serve na lang ka din eh sa atong simbahan. Mo na puldo, murag masakit, na biyaan ang imong ambisyon sa kinabuhi. Huwag sundo ng imong ginikanan. Diyo mo ang time na akong realize na angay lang yun na muubi ko sa akong parents. Una-una, di ko kabayan sa ilang kaayon.
Isulod na ko ang kanikan. Hangtod na himo ko ministro o pastor sa saksi ng Jehova 15 katuig. Nagmalipayon ko sa akong kinabuhi. Ito ang saksi ng Jehova. Pero nung ay itawag na ko na dili maayon na hitapo sa akong kinabuhi. May saksi pa ko ni Jehova na himo naman yung nung kukulak si Saulo. Kaya lang Saulo? Saul. Saul was a vicious enemy of the church. Ang pangalan ni Saulo na puhon ang sumusunod ni Kristo. Muna ang magdalog to Damascus, kung sa paghihimo ni Saulo, iyang iukod ang mga Kristiyanos. Siya ang hinungdan sa kamatayon ni San Esteban, gibato. Huwag pagod siya matagbaw, ipagukod niya ang mga Kristiyanos. Asa silang padod. On the road to Damascus, he encountered Jesus. Dito niya na inkwentro ang Ginoo. The shining light shone upon them. Kauban sa iyang mga kaupanan. Kung doon ay ingog sa langit na nagkadayon, Shaul, Shaul, Maa, Rabbeni. Soul, soul, why? You are persecuting me. Nanong ilotos mo ako. Mawala ito ang Ginoo. Mingon si Saulo, kinsa ka man. Mingon si Jesus, ako si Jesus, ang imong ilotos. Nanong apektado man ang Ginoo sa gibuhat ni Saulo. Nga ang Ginoo, tuwa naman sa langit. Diba? Si Kristo, namatay, nabanhaw, sa ikatulong kaadlaw, nabanhaw, kuman sa 40 dias, bisa ka sa langit, muna na sa itong picture, bisa ka sa langit, milingkod sa tuo, sa iyang langit ng pamahal. Nga naman, umiigon pa ng Ginoo kang Saulo, Saulo nga nang ilutos mo ako. Ang tubag ang nang mamuna. Colossians 1:18 Christ is the head of his body, the church. Unsa ang simbahan? Lawas ni Kristo. Si Kristo ang ulo, ang simbahan ng lawas. Dahil kining lawas, connected man sa ulo. Kung pananglitan ako ni masakitan ni lawas ng bro, apektin niya ang hebele. Apektado. Mao nga si Kristo, kung ang simbahan, imo ning hilabtan, imo ning pasakitan, imo ning dauton, imo ning atakiho, imo ning tamayo, taplang rana imo kitamay ang ulo din ini. Nga mo si Kristo. Salamat kayo, bro. Lampag ato sa ito. Unang kubak sa pangutanan, nga nang miingon si Kristo, Saulo, Saulo, nga nang nilutos mo ato. Kaya ang pagpanghilabot ni Saulo sa mga membro sa simbahan sa Ginoo, apektado ang Ginoo nga mo si Kristo. Hidkot si Kristo. Mabati siya sa kasakit. Mabitaw ang Ginoo, mabati sa kasakit ninyo kung mag-dinautan mo. Mag-uul ang Ginoo. Kung mamatinog-anon mo niya, malipay siya. Ang tanan atong gihimo, maayaw ka utan, pati itong na nakasakit o kalipay sa Ginoo. Gusto mo malipay ang Ginoo? Mag-dinog-anay ka sa pagkatulito. Pero kung gusto mo ang Ginoo magpadayon sa kasakit kong kaguol, kang Ginoo mo rin ang amahan. Ikaw na kay mga anak, na imong anak ko binungutan, nalipay ka nila. Malipay ka. Kung na kay anak na binarumba ko, mag-uol ka. O bito na sa ato, pag-ampo amahan na mo, kaya Ginoo amahan, labaw pa na nato ang amahan, kita mga anak,
O kung makinuotan ta, gantihan man ta niya. O makinuotan ta, libre or no. Pero silutan mo, sa iya ikatuhang pagbalik, o lihat kong panahon sa iyong kamatayon, nakita mo kaabot sa pagbalik. Muna na si Saulo, nahimo sa persecutor. Muna ang salihan, nakita niya ang grabe na kahaya na buta si San Pablo. Salihan na buta si San Pablo, nakita niya ang kamatuuran. Kano sa siya nakita sa kamatuuran? Salihan na buta siya. Ngayon, huwag pa siya mabuta, huwag siya makita sa kamatuuran. Pero pagkabuta na hinoon, nakita na hinoon ang kamatuuran. Pagkayaga. O nang kung kanos ka ng muta, dito nakita sa kamatuuran. Pag nakita niya siya sa kamatuuran, nag-usap siya. O nang kinigubang katulik ko sa loob, pag-usap pa niya makita, butahan din ka niya. Ayaw ako kayo mabutahan mo, na mag-usap ko ang bago, ayaw. Sundo ka si Pablo. Na kung kanos ka ng bago, siya siya nabuta. Gusto mo mabag-o? Butahan, butahan mo. Ayaw na napabuta. Sa diyan nabuta siya, nakita niya ang kamatuuran, nag-usap siya sa iyang kinabuhi. O sa iyang kausapan sa kinabuhi, iya pa rin nag-usap ang iyang pangalan. Nga naman, kaya ang Saulo niya ang pangalan sa daan kung iyang kinabuhi. Pero sa diyan nag-usap siya, nakita niya ang kahayag sa kamatuuran, nani ang iyang pangalan, iya man di-usap. Pero kung mag-usap ko, eh, gusto mo yung pangalan. Sino mo kailan sa iyong asawa? Ang iyang ngalan, Saul, na himo ng Paul. Nga naman, kung sa may meaning na ng iyang pangalan na nung nauti-usap mo na gabi niya, maunin. Saul means the great one. Ang kanangalan na Saul, mauna ang ngalan na gibitbig sa bantugang hari sa Israel, si King Saul. Historical na nga. Ang pinakahon ng hari sa Israel, sa nanahimo silang kingdom, mao si King Saul. Si Saulo, Israelita man, nabilong siya sa nasod, kansang kasaysayan, nabuhi itong unang hari na bantugan ang si Saul. Dahil kini mga parents, ganahan man tag atong anak inaan sa mabantugan, di ba? Nakadunno panahon na nagdungan itong mga Michael, Michael Jordan, Michael Jackson, tanawal ito sa munisipyo ninyo, sa punto. Di ba ang number one ang pangalan ito, Michael, dahil Michael. Nga naman, ganahan man itong mga parents ang atong anak ipahinaan sa pasikat ng mga tao. Kay para po punuhay sila ng himong sikat. Mauna ang parents ni Saul, inala lang sa ilang unang hari. Kaya gusto sa mga ginikari ni Saul na mahimok po Saul na bantugan sa umaabot ng panahon. O pagkadakop na ni Saul, iyang ibuyan kung unsa iyang pangalan. Saul underwent nag-istula sa iyo. Kung saan ato na raboso, abugasin under sa pagmanunlo ni Gamaliel, a famous member of Sanhedrin, ang Supreme Court sa Baudio. May propisyon, si Saul abugado. Muna na nahibalos siya sa malakot, muna nahibod ang Roman citizen. Doon maya citizenship. As Jew, as Roman. O nang hindi mo siya, kaya sadang siya gilitis sa Roma, ato siya doon sa Roma. Dito siya nagpahusay. Di ba naman sa palaon sa ilang panahon? Gusto niya nga puyan yun ang iyang pangalan. Nahibalo siya na si Jesus mahimong bantungan. Hinala siya mga palor, hindi ka naman sumunod ni Jesus. Yun siya, kung kinig si Jesus, budikit ko ini sa history niya, ako ang mahimong persecutor,
mahimo kong great sa Mahudiyo. Ako ba'y nakabura ini Kristiyano? E katong mga Jewish Christian, against man sila ng Kristo, so iya ma-place ang Jewish country. So mahimo kong lugar sa Europe, na siya ng Mugawas na Binda, na siya doon ang hinungdan ng Anong na nabura sa kahisayan ng Kristiyanismo. Pinikin ko sa Kristiyanismo. Kaya gusto niya na puyan ang iyang pangalan. Mahimo siya the great. Pero pag ato niya sa Damascus, naikwentro niya ang tinuod na Saul, the King of Kings. O si Saul, hari ni Saul. Pero pag ato niya sa Damascus, iyan naikwentro ang tinuod na Saul, na mo si Kristo ang hari sa mga hari, nabukas niya o nabuog sa iyang kabayo. Dito siya nakarealize, dili ay ako ang tinuod na Saul. Siya di ay, si Kristo di ay, ang tinuod na Saul. From now on, dili na tumudahan niya ako pangalan. Kaya ako nang nakita na dili ako ang tinuod na Saul. Siya di ay, si Kristo ang tinuod na Saul, ang hari sa mga hari. Monang sa iyang pag-usap, sa iyang kinabuhi, nausap-usap ang iyang pangalan. Ang iyang pangalan na himong Paul. What is Paul? Paul means the little one. Mingon siya sukat karon, dili na kibrit. Kaya ako na nakita ang the little one. From now on, I am Paul means the little one. Kaya kung gamay ko ang tinuod na sa home, mahimo siya dako sa aking kinabuhi. Palakpakan natin. So like St. Paul, I was also a destroyer of the Catholic Church team. Because during my active years as minister and pastor of Jehovah's Witnesses, I underwent special trainings and studies in order to attack and destroy the Catholic Church and their teachings. So ako pinamuhi sama ko ni San Pablo nga naningkamot usap nga gugol ang simbahan ni Katolik. Kaya niyan kong panahon sa akong pagkabata na encounter nako ang mga sinipte. Na inabot sa akong lugar ba? Nga usap ka sinipte. Ang akong parents, grabe man ka-active sa saksi ni Jehovah. Gisulo sa akong parents, sa saksi. Hawa na ang sinipte. Gina ako, gamay pa ko. Ako may tinpaki sa Bible. May tinpasa rito. So, di bate, nagsugod ng hapon, mga more or less mga last doses hapon, na humang happy at tungang gabi. Huwag dito ko naka-witness ng akong parents na dihato sa pagtuhin. Dahil kita mga anak, isang taong sa atong parents, no? Always yun lang atong simpati. Ako na mo, ito sa mga ginitana. Huwag dito ang sugod nga nagtisok o gamay na hitre. Antol nga nila, dako, diingon ko nga, mabok ang panahon, balikan din ako ng mga slikte. Gusto ko manimalos pa. Diyong ko mag-research good ko sa among tinuuhan. Sabi na nga ako, ang bisyon na mag-abogado man ko, huwag rin debati ko ng mag-katuliko. Kung anak ko ang history sa Catholicism, Monang, I underwent special studies in the field of argumentism debate in order to attack. Monang din ako. Atakihon, aron manimaos, bato kasi baka na Catholic. So as I said, like St. Paul, I was also a destroyer of the Catholic Church team. But now, with the shining light of the grace of God, I became a part of this church I wanted to destroy and serve God in the Catholic Church as a Catholic defender for more than 10 years. Mo nang wakil ko magmahay, tinganlan ko ng Paul. Kaya akong kinabuhi, doon ay similarity sa kinabuhi ni San Pablo.
Si San Pablo na nagkamot, nagukon ang simbahan sa Ginoo. Gikuha sa Ginoo, gibutan sa iyang simbahan. Dito sa Amerika, si Scott Hahn, na usa ka bangbiitan na Presbyterian pastor, na nagkamot, nagukon ang simbahan Katoliko. Gikuha sa Ginoo, gibutan sa iyang simbahan. Si Paul San Pablo Alema na nagkamot usab na tungkol ang simbahan Katoliko, ikuha sa Ginoo, ibutang na defender sa iyang simbahan. Dili ka na dito na ako. Mga kaangkil na dili na ko kabalibaran ang gasa sa Ginoo. Ngasin sa akong conversion, sa akong pag-join sa simbahan Katoliko, May 29, 2011. Malisod na mahimo ko Katoliko nga naman na ako'y itre o kasuko o simbahan. Dahil ikaduhang rason akong parents ang ilang damgo na mag-serve ko sa akong simbahan. Ikatulo ang akong mga parents sa wapas sila muhalin sa kalibutan. Nagbilin sila kanako sa kasulat. O kanang kasulat, upat ka bijes, ako yun na siyang imahal. Ako na siyang ikumpay sa mga mahinungdanon na dokumento sa akong kinabuhi. Kaya naman, sulat mo na sa akong parents. Every time na minaon ko sa akong parents, wako ilaking kadangpan, panahon sa akong kaminaw, kahit naman ko maka-istorya pa na. Di na po sila maka-istorya na. Ang kanalang sulat may ako pasako. Gadaw sama ng akong parents pag-istorya ka na ko o mahupay ang akong kukagamina. Sa nipubaksa ko sa ilang sulat na upat ka pahina, pagmaot na ko sa porsyon na maingon sila na pool, bisan unsa ang mahitabo sa dagan sa kalibutan, ayaw yun o biya sa atong tinuuhan na saksi ni Jehova kay magkita na tapuhon sa paraiso. Magkaisunan ko na ni Kristo, dili na ko kapungan. Nga mutulo pagdagayday ang luha sa akin. Muna ang giabtan o almost 6 years ang akong struggle. Muna ang nadugay ko o nalangan ko na mag-decide na magkatuliko bisa nahibaw na ko na ginigsimbahan na o minukod ni Kristo. Kaya nga naman, i-consider na ko ang akong mga parents. I-consider na ko sa litig na di man ako sa pwede i-discover. Muna na taas o dugay na pagpamalandong sa akong kinabuhi. Pero salamat sa Ginoo. Kung gitawag ka sa Ginoo, iyahan ka sa Ginoo. Palakpakan ka. Kung sa may nahitabo, aron na makadesign ko na ay mga divine intervention ba? Ang Ginoo dili man siya maghilagot na to, pero manginlagot siya na to. Sa ako pagmalando ng Lord, hindi kaya yung Lord. Iba ko yung mahin ko sa kalimu. Ang imong kagubot ko, Lord, ay matuman. Na ay doha ka verse, nagihatay sa Ginoo na. Ang una ka verse, sulat sa Ebanghelyo San Mateo 10:37. Those who love their mother and father more than me are not worthy to be my disciples. Si bisan kinsa daw ang dunay labaw na paghigugma sa iyang parents kay kang Kristo dili akos kabahimong sumusunod sa iyo. Although ang atong mga parents ikautana nato sa kinabuhi kay instrumento sila sa Ginoo.
kung anay din sila gigugmaon nato, kay ato sila ginikanan. Pero kung ang atong pagigugma sa atong parents, mula bao na, ato na ikompetensya sa atong gugma sa Dios, dili na ta mahimong tinuod na makasulod sa Kristo. Sa ato pa, mas hataga na itong priority ang atong pagmahal sa Ginoo, but does not mean na atong kalimutan ng atong parents. Ikaduha na versikulo, Acts chapter 5, verse 29. Ang standing sa mga apostles maunin, we must obey God first rather than men. Unang nato ang Diyos sa pagsunod, inay kaysa tao. Kining maong verse, maong naghatag o guidance na. Diyan to May 29, 2011. Kinasingkasi sa confirm conviction na ako musurinder. Dili man mo balik, hindi man mo katuliko, apan mo balik sa simbahan. Although it was painful to leave the Jehovah's Witnesses, since I established so many friendships, okay naman ako kinabuhin. O nahibalo ko na once na mong decide ko in favor sa Ginoo, sa akong conviction, nahibalo ako na dunay mo undergo kong mga suffering. Conscious ko, anak. Na pagdihan ako ng simbahan na establisado na ko, nahibalo ko na doon natin kasakit sa kinabuhi na akong nawaton. Pero no matter what, gusto ko na i-offer akong kinabuhi, gusto ko musunod sa Ginoo, ay ako sa igugma, labaw pa, ni bisan kinsang tao na ako ihalara sa akong pagmahal. Palapagawa. Moto nga sa akong kinabalisod, dahil pag first year na ako sa Katoliko, dito na ako kasi natin ang kalisod sa kinabuhi. Labi na ang Katoliko na akong ginampan, di 100% madinawato na ako. Huwag ako na po na nasamtan, ano man, tiya mo na i-atake ni mo sulod sa 10 anyo sa Katoliko, dahil na ako napasakitan. Dagan siguro na nasilag ko ng lumot ako. Manan ako, andaman ko mo rebel. Andam ko gawato ng kasakit ko kana ang reparasyon. Manan na ay kong sorry. Nato kahigayunan na ako ispasakitan, iatake ang simbahan sa Ginoo. Manan tungo din atong mapanahon na wako'y kapainan. O kinahanglan ng buong mabuhi. Tapos ba yan? Doon ako yung panginahanglan. Muna, gawa ko yung kadagpan na itong mahigayon ang first year na ako sa simbahan Katoliko o sa kamapalik o masakit na kasikatingan sa akin. Nga dito ko sa mining, small gold mining. Giabda ng almost 1 year sa akong pagsakripisyo nito, niabot ang panahon na nagkasakit ko sulukin. Naglumog ko dito sa among payag sa bukid. Na kung ako kasabot, kung asa ko pa ito, ang ako lang hibawan ng Diyos na tunay pusa ko. Pero wala ko kasi ko asa ko doon. Munang minisahin ako o nakikistory ko sa Ginoo ng Lord, isipan ko na ako kay mo. Nga doon na kay tuyo na ako at hindi ko kong kitawag sa iyo sa pa. Pero Lord, wala ko kay mo na sa ko ba doon. Munang taliwa sa akong wala kasiguruhan ng kapainan sa akong kinabuhin. Lord, pangitaon ako kung unsang imong kabugutol. Nga bisan pa, dili ko ginawa ko sa imong simbahan.
Lord ako i-offer ako kinabuhi. Gusto na ako, Lord, na pagitaon ng imong kabugutpon. Mao na akong gihimo ng impake ko sa akong mga gamit. May ulit ko dito sa akong gamay na malay na wakamuman na nakuha sa may titing magbaitan magato ng bulis sa mga Surinaw. Dito ko naninguha o giniskubre na ako ang kababuton sa Diyos sa akong kinabuhi. O nagsugod ko o itawag champion visitation. Bumisita ko sa mga kapilya, bahalan din ko daw ako sa Katoliko. Gusto na ko na share ang gugma o kaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Nabisan dili ang ayan na mahimong Katoliko kay akong ipanikamutan na nautong kining simbahan. Mahatagan o punta akong kahigayunan na makaserve kining simbahan na itupon sa Ginoo. Mo nang giabtan o almost 1 year. Doon ay usang pari ang iyang pangalan si Monsignor Florio Falcon. Naingon siya ka na si Paul na nang inyo manak siya ipasangdan. Pwede man siya makatabang sa atong simbahan. Manang iingon, idol ka sa pari o iingon siya na Paul, dahil punta ka sa inyong mura paroko. Na ako'y amigo, katatiya, o religious teacher. Ako sa nangyoon, nahatagan ka o usak ka oras sa radio. Karoon na doon kay ministry, din sa inyong paroko. October 2012, nag-start ang akong pag-broadcast so sa radio program, ang Timo sa Pagtuo Katoliko. Sukad niya ito, nag-start ang akong pag-iri sa radio. Kung until now, buhay pa akong programa. So diyan nagsugod na natay mga invitations. Makato na ko sa lain ng mga lugar, probinsya. Og hangtod 2014, nakaabot ko sa Sugbo. Sa diyan ako na ilhan si Tatay Dudong Lechua, kanang tag-iya sa Cebu Catholic Television Network. Iya ko gihangyo na pwede ba na call na mo join ka sa among ministry. Itagaan ko niya ang television program ang Rosada sa Pagtuong Katoliko. So, na-airin ito more than 3 years kung karoon ang bago na akong program, The Journey to Catholicism. Ang tanan ng mga pastor, mga laing tinuuhan, na may pauli o ibalik sa akong simbahan, akong gihatagan kung at least 30 minutes sa pagpaampit sa gasa sa Ginoo kung giunsa sa sila sa grasya sa Dios sa pagpauli ng simbahan ng Katoliko. Di man sila makita ang direna ng CCTN. Channel 47. Pero ay mo kabalaki ka na akong program sa TV, ako nang ibutang sa akong YouTube channel. So na ako'y channel sa YouTube. Ano siya? Na ako'y sticker na katong kanaan mga subscribe. Ay ako'y sticker. Catholic Procedure CFD Paul San Pablo Aleman. Ang akong subscribers is more than 52,000. O, nag-encourage ko ninyo, hinaot makuno mo sa more than 50,000 subscribers. Palagpakan ng video. Dako ni o patabang sa pagbalikon sa atong pagtuo, kini ako girecord, i-upload kayo dito. Pwede nyo nilang yun eh. Dako magpag-learn. So, mo ang very purpose. O, hangin lang kong kamay, pag naay mo tunghan niya na ads, mga 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, palihok lang po tayo ng pag-i-skip. Kaya since 2014, when I decided to serve full-time in the Catholic Church, i-give up anak ko, Lord, i-give up anak ko, Lord,
mag-imply yung Lord, hindi ako mag-imply. Kining akong nahibili, kabulawanon ng mga katubigan sa akong kinatubig. Ako nag-ihalag kanina, hangtod sa adlaw. Hindi kalikutan, kung ano sa kone mo, that concept ng mga kanina. Ano yung mga adlaw? Remember? So, wala ako, manalabaho. Sikular na talabaho. Pero nahibulong ko na ang Ginoo nag-provide din ako. Doon na ako itulog ka anak, sa usaragin ka asawa. Until now, wala ko yung balay na ako kapulitan. Kanang balay na ako sa Bohol, mag-ibuyan ka rin ni Hangi o rin ko, sa siit din ako, pwede mag-upuin siya, gulo lang ito. Katuhan na ko ni Balay, ikalima ko na ng Balay. Bahay ng Balay. Usahay, mabatid ko kasakit ng Lord. O gilangot taon niya ako sa pamilya. O lakaw ng Lord ko ako eh. Mabili, masakitan ko, pwede ko kabiyaran sila. Sa ako, okay lang na mahala ko ako'y Balay. Kaya naman ko, yan lang sa Ginoo. Sika Lord. Di po gusto sa may mga responsable. Munang always, ihanap na ko sa Ginoo. Ang Ginoo, ang the great provider. Nung dilit na ko mag-uol, bisan asa ko pa ingon. Kay 100% the trust sa Ginoo. Dilit yun ko na ipasagdan sa akong journey. Dilit kalikutan ng hangkot na mahuman ang akong pangang. Kalapakalapin. Muna na, mamera po na hangyo, sa kapisyon nyo lang ng kamay, isa ko ng kaminuto, yung 10 minutes, sabi ko, pwede na ni-escape. Kaya ni Anang Pagiha, makatabang mo sa akong pagpadayon na mabuhi ka ng mga sa kalibutan. Kaya na ako ko yung personal ng mga names. Dilimanta spirit. Lawas o kalagmatan. Okay na mga anak? Okay na. Tanaw mo para maka-learn mo, at least makatabang ko mo sa dating yung pag-escape. Tama mo sa isip na tao. Hindi sabi, yung natabangan. Ako. Tapos, hindi nga ako rin malilinawotan ang gihim mo. Then, kinuho pa rin. So, tawa kita sa uban ng mga tao. So, muna na makaingon ko na ang conversion na ako is gracia. Malisod na mahimo kong katoliko. Tungod ni ato, mga rason. Ako, isyo ka niya. Pero karong dili ko muin, kung dili na ko establish ang bilang ng mga portion sa akong conversion, kung sa may nagkadanigod na ko na magkatuloy ko. At least there are five reasons. The first one is about the true church. Ikaduha, the Holy Eucharist. Ay katulo, the Blessed Virgin Mary. Ay kaupat, ang the history of the Holy Bible. Ang ikalima, ang theological partiality sa Protestant. Tignan ako ni Mahuman karon kaya ang atong oras na mitado. Kaya ang alas 11 na, alas 12 ni Mahuman ta. Kaya karong hapon doon ni Rosada sa Pato, katuloy mo sa Bukit sa Katmon. Gusto mo mauban, uban mo dito, pagdibutan. Karon, mahatag ang kayo niyo, at least duha. Pero sige lang kayo namin, pero kayo sa Tagalog. Mabalag ang taong nagsasalita ng maikli sapagkat siya ay pwedeng maimitahan ulit. Sige lang, pwede ko makuman, at least napag ko ang finished business, si Father Tote, o pwede si Sonor, balik ko. Basta na, ipulit ako, balik, at tubig ko. Ikaw man ang purpose o kinabubin. Hindi ko mabalibad sa Ginoo. Bisan pa ito akong balay dito na ay problema, biyakan ako. Muhangan ko sa langit ng Lord. Muadto ko sa kihatan ni mo kung ako kamisyon. Ikaw na Lord ang bahala sa mong pamilya. I-offer na ako ng pamilya. Nagoy, muadto ko sa parola at 16 days ko, di umuling balay. Kaya libuto na ito mga kapilya. Pag 2 days ko dito, ang tao, ang asawa, kinamagay anak ko na kanan din. Sulat saya tanggis.
Tapos dali na po siya masakit. Kaya dali siya ma-allergy, batas mo. So, dahil siya kinawa. So, layo rin ang tagulong kabulan. Hospital na po. Tawag na siya masawa na nasakit. Lagi ang mong panganay. Nag-usaw man eh. Nag-commit na lang ko sa Ginoo ng 16 days ko mo, sir. Ulit lagi na rin. May iba ba ko, ang niyawa, grabe, at piknik niyawa pa. Pulgaon ang pamilya. Iyong kodili, kumulit. Ang Ginoo na akong ialagaran, dunay gaong sa pag-ayo sa atong bata. So, akong final decision, ayaw mo na sa Ginoo. Binuangan ang pagkali sa demonyo. Pulgaon ta niya ba? Di ko muulit sa rason na mapindi ko sa yawa. Kaya kung ako tugutan ang yawa na muulit ko, muingon ang yawa at ang awas ito, pagkadaling na daigyon yung siya baldahon sa iyong pangalakat, ako ay labda rin yung pamilya. Pagka yun, di ko muulit ang Ginoo man ato pinakadabis ka doktor na siya masating mo ayo, ipanggap mo sa Ginoo, imahal mo niya, ipanalipdan mo niya, ayaw mo ng bata. Dito ang hospital. Pagka buong mga taon na ayaw mo ng bata, tanaw ako, di-ulit ko. Binuwang yun ang style sa yawa. Manang besa, nasa ko mo at to, di yun ang yawa, magkapil din ako, pwede yun kumahinaw sa iyo mo. Manang successful firme ang akong ministry. So, kami at to, kating nako ang sinon ang hulga sa yawa sa akong kinabuhin. Walang baka na to. Asa naman ba ito? Sir na ko, no? So as I said, open ni hapon ko pag doon ay may petition. So balik na ko din, umalipay ko na mag-invite ninyo pag-usap. So ang remaining time ako din offer sa atong mga rason sa akong conversion. Ang ako ihatag roon is Bible and the Holy Eucharist. Na kining Biblia o ang Santos Eucharistia, ang mga rason, sa lima ni anang mga rason na nakadali ka nako as simbahan ng Katoliko. Sa pagitan na ako sa 6 anyos, preparatory sa pag-eskwela elementary, e kanyan ko, wala pong may kinder sa probinsya. Ang mga mga kagay mo mong kinder na mga edad na sama na ako. Dito takin ba no? Ang pag-train sa pagsulat o pagbasa, hindi na yun mag-start sa pamilya. Sa lihang na-discovery sa akong parents, nagkabalunan ko pagbasa. Kami sa Jehovah's Witness, pag doon na may kapasiti nga mo basa, regaluhan dahil may sa among mag-inikan ko by Paul. Yung akong parents na Paul, doon na may iregalo kanin mo na by Paul. Kung may yun akong parents, nabasa ka kini sa tibuok din mo kinabuhi. At it says na start ko pagbasa sa Bible. Sa wapang kumahimong pastor, saksi ni Jehovah, katulog ka bisis na ko nabasa ang among Bible na New World Translation of the Holy Scriptures. Sa diyan mahimong kong pastor, kinsi katuig, kinsi katuig ko, kinsi katuig, balik-balik na ko, kay sa among, mandatory man sa among, nabasahon ang Bible within a period of 1 year from Genesis to Revelation. So, Lord, katuling start up of Genesis, start up of Revelation. So, many, 18 times na kung nabasa ang Bible, saksi matulit mo ba? Pagka katuliko na ko during my baptism, si Monsieur Jaime Panyari, sa mga nagunyad na ko, iya kong kinigaluhan ng Catholic edition. Morning ang Bible. Pag ko makaper, kaya ni Ana ni kaduhanan na ako ni ipagpapain. Kaya kaduhanan man ay nakuha. Kaya ni Ana ko sa ikapito na pagtapos ni Ine Maumidlia na Catholic Edition. Palagpakan na pati mo. Pagkato na ako sa huli lang, ako din ni Ina. Bitbit ko sa huli lang. Ako nitugo na akong asawa na hinaokunta sa adlaw sa akong kamatayan. Sa lihan, isuod na ko dito ang lawas sa katapusan akong mahulayanan. Ipabalong ang taniya sa akong rungon. Kining Biblia, nagirigalap ka na ako sa pahit. Palagpakan na. O mayong masaginong Lord, hangtod sa katapusan na adlaw.
sa pagbuyon nako sa kalibutan. Diha matapos ang pagbasa sa imong balaan. Meaning, natugkan yun ko o paghigugma sa Biblia. Kay ang ako mga parents, nagpailagila ka nako sa Biblia, o dinhig yun ang ako paghigugma sa Biblia. Nabisan, matulog ko, kini nga Biblia, ang narapin na ako na eh. Iulbis ko din ako na ikuwag sa ako pinabuk. O kay nailaman ko sa Biblia, maupon niya yung gigamit sa Ginoo na matultulan ako ang simbahan na katulid. Kaysa dihang balik-balik na akong ibasa ang Biblia, minabot sa puwet sa akong kinabuhin na nagpagutana ako. Nano kini na libro, Bible man ang tawag. Very simple question lang. Ang first encounter na ako. Nano kini na libro, Bible man ang tawag. So, kini na pagkana, ako di panikamutan ng tubagol. So, miarto ko sa among library sa Protestante. Kinaghan ng mga libro dito, dito. So, dito na ako ipangita ang tubag sa akong pangutana. O na-failure ko sa akong ipangita ng tubag sa akong pangutana. Gawa, magiging na ako makita ang tubag. Nga nung kini ng libro Bible ang tawag, gipangutanan ako ang among mga expert. Dili sila ganahan tubagun ang pagutanan. Basta may ingon sila, ah, basta may pula. Pulong na sa Ginoo. Mutuotaan na. Sundo na ito na. So, napalpa ko sa akong pag-research. Huwag may ako makukpo, matubag. Nga nung kininga libro, Bible ang tawag. So nakaingon ko dito, ano kahatlong ang Protestant, hindi man ganahan matubag ini mga tanahan. Kung ano, wakon sila itubag ini. Siguro, wala sila ikalampigita ni ini. O nakaingon ako, na ang makatubag na yun ini, katurag yung responsable ni ini. Dili ba? Panangitan, kinsa man ang nalidya bol sa pinagkatoyota, ang eksperto na driver, o ang nag-imbinto mismo sa maong sakyanan. Natural. Bisa kung sa mga expert na driver sa maong sakyanan ng Toyota, mas nalitable yun doon naghimo sa maong sakyanan. So nakainon ako na ang makatubak ini, natural yung responsable ni ini. As I said, nag-research ko again sa Catholicism. So na ako'y access na mag-study sa library sa lahat ng mga, especially sa Katoliko. Dito ko nag-research. Ako nang i-appeal sa akong research. Ang akong research is to attack the Catholic Church, pero hindi ay pangutana na akong i-insert sa akong research. Ano ang Bible na tawag ito? O dito sa akong pag-research sa mga libro sa simbahan Katoliko, dito na ko nakitaan ang tubag sa akong pangutana. Palagpagal. Sa ako ng giingon, ang mga tubag ini, katuradyo, doon ay kalambigitan ini. Sila, kaya huwag man sila makatubag, hindi ma sila labot ni ini. Mawag pa ko dito, makikita ako sa mga pastor ba? Kamu-kamu ang mga pastor yung makita ko, tanga na doon sa nanong kinilig ng Bible, lagi na kato ba? Bita. Lagi na mo na ipinto mga pastor. More than 100 naman niya sa nagkapo. Ah, may debate kayo na doon sa mga YouTube. Ang pastor kong debate, ba sila ba? Ganahan mo debate, nawan niya rin. So, natubag akong pakutan. O nakaingon ako, posible siguro, na kinikatulik ko, na ay, kalang binita niya. Sila na nagtubag. Sa tubag sila ang na-knowledge about it. Eh, di man yung pwede mag-upo ng word in ha, kung wala na historic. Kalitin na niya mag-upo ng word, na yun na kasaysayan, unsang meaning ha. Karoon sa ako ng pag-research, mao naman niya ang resulta. The word Bible has two syllables. Kining word ng Bible, isa ka word, pero doon na ay luha ka sa syllables.
Ang unang syllable, by. The last, ang sikat syllable is bol. One ng by, bol. And each syllable has four meaning. Kada syllable ang nausa ka word na Bible na ang nakaakibat ng kahulugan ang pangutana o sa may kahulugan ang word na by. The word by in the Bible is derived from Latin word means to, twice, and double. Ang meaning ng by sa Bible, nagpasabot duha. Para makasabota, nanong ka ng bisikleta, tawag ko man ng bicycle. O sa may nakapabicycle sa bisikleta, ang tuwag na ng insakto mamunin, kaya ang maong sakyanan, doon ay duha kaligid. Kaya kung ang maong sakyanan o sarili, hindi na bisikleta. Ang tawag na is unicycle. Pagtulungan ang ligid, tricycle. So, anong ginawag ang bicycle, ang bisikleta ng bicycle? Ang tuwag, kaya ang maong sakyanan, doon ay duha kaligid. Nga nang itawag man po niya libro na Bible o i-applyan o sa ilapol na bay kay kini na libro doon na po niya duha ka division na mao ang Old Testament at New Testament. So ka ng word na bay sa Bible refers na sa Old and New Testament. And how about the last and second syllable of the word Bible na bol? The word bol in the Bible is derived from the word a symbol. Nga nagpasabot ni ay, nga kini na libro in a symbol. Ang Bible ni ay, the Bible did not drop down from heaven or in it. No, it was handed down from the hands of God through His angels, landed to the hands of pastors, ministers, and evangelists. Wala eh, yung Biblia na hulog sa langit, hindi pangsawag sa mga pastor, at ibog libro na, para magwaliwala sila. Ang Biblia ay inasimpor. Kaya inasimpor man ang Bible, sa tawag na ay nagasimpor. Kaya na ay nag-asimbol, yun sa manong pag-asimbol. O pag-asimbol man, tapos na natapos ng asimbol. Isa lang ang pag-utangan na problema na pag-utubag, nahimo naman yun ang tulo. And these three major questions lead me in my journey to Catholicism. Palapakan ko. O dito na ko nasabtan kung nanong dili tubagon sa Protestante kini pangutana nanong kini na libro Bible. Posible na hibalo sila sa meaning sa Bible. Posible. Pero nanong dili na istorya kaya mo create kini o another question. Pag mag-create kini o another questions, kung paningkamutan sa ilang mga membro na pangitaon ang tubag ni anang pagutanahan dan kung gayon sila na simbahang katuliko palagpakan ng Diyo. O mo ka na giingon ni Parte Lutero. Luther admitted that we are compelled to concede to the Catholics that they have the Word of God and we received it from them, and that without them, we should have no knowledge of it at all. Onsa gilingon sa amahan sa mga Protestante, mapugos kayo kita sa pag-angkon na ang Katoliko ang naghubog sa Biblia. Kung wala pang simbahang Katoliko, wala punutan kita'y kabangkaagan. Mahituhod ni ini, mao na utang sa kalibutan ang Biblia at simbahang Katoliko.
without the Catholic Church, there is no Bible pala akong mo nang nalilikamot ako ng pangitaon ang tubag sa akong pangitaon. Kaya hindi na libro inasimbol man, giyon sa manipag-asimbol. Giyon sa man. Nikama, transport. E kini naman libro, lalaan ng lugar ni sulat, lagi yung manin. Nang lupat, ang itibuok, unaan yung simbahan mga tao responsable na nag-asimbol din. Kung aduna, iun sa pag-asimbol ng Bible. I-simplify na ko lang, ang chapter na ito. Ang Biblia, i-asimbol, pinaagi sa proseso na gitawag canonization. And what is canonization? Canonization is derived from the root word canon. And what is canon? Canon means rule. Sa ito ba, ang pagkasimbol sa Bible, ang proseso ginamit, canonization. O kining canonization, mausap kinagigamit sa simbahang katoliko sa pagdiklara og mga santos. So ang proseso di ay ginamit sa pagkasimbol sa Bible, proseso di ay na Catholic process. O gitawag canonization rule. Para masabtan nato itong sa pag-asimbol, maunin. Pananglita, magutana kita, ngano upang raman ka Ebanghelyo ang nakarga pag-asimbol sa Bible? In reality, according sa mga discovery, there are more than 20 Gospels, including Gospel of Barnabas, Gospel of St. Thomas, Gospel of Mary Magdalene, more than 20 Gospels. Ang pagkutan na mo kini, nga naman na upatraman ang nakarga sa pagkasimbol sa Bible, na kapiman na sila 20 kay Evangelio. Ang tubag mo kini. Kaya sa ako nag-iingon, doon na lagi proseso. O ang numero unong proseso mo kini, na kung ang usaka, libro usaka, ebanghelyo, human sa kitawag, criticism, mapuribahan na kini na ebanghelyo, isulat gayon sa apostol, then, automatically, makarga sa pag-asimbol sa Bible. Buti pa sa ito, kinahanglan na ang writer sa maong ebanghelyo apostol, maunang nisuda yun ang ebanghelyo ni San Mateo. Na naman, si San Mateo, apostol man ni Kristo. Misuda yun ang ebanghelyo ni San Marcos. Na naman, kung sa manan San Marcos? Dili. Nga nung isuod man ang Gospel of St. Mark na dili man apostol ni San Marcos, miingon ka man Brad Paul na ang apostol ng writer automatically ma-apil sa pag-asimbol. Nga nung nasuod man ni San Marcos na dili man apostol. Ang tubag ay doon na ikaduha na rule. O sa ikaduha na rule na ang writer kinahanglan disipulo o apostoles. Tungod ni Ana, ni qualify ang ibang ni San Marcos, bisan ko ulit si apostol, tungod ni Ana si Canrol, kahit kung isa na ang rol, duha lang ang ibang hilyo. Mateo Rao Juan. Pero tungod sa si Canrol, ni qualify na karga isimposa sa opat ka ibang hilyo sa pagkasimbol sa Bible. Pagpapakan na pagkino. Sumo na saya. Magkatubag na ta. Lumpi pipin yung mga pastor. Isan pa ugma. Ipatubag na sa pastor. Ubus ka dito ninyo. Ubus ka po rin doon. Ano man? Kini nangalit si Kini sila matubag. Biisa para sa matiguan na sila. Hindi ko sila katubag. Kay dinaya yung mga sa katubag. Palagpagan na pagkino. Ikatuhang palutanan na kong tubagon. Kinsa may nag-asimbol. Kini mo lisod-lisod. Kung hindi sila malubag.
sa simbol, atubang ang mga obispo sa simbahan Katoliko sa iyang tulog na nag-unang konsilyo, konsilyo sa Hippo, konsilyo sa Cartago, o konsilyo sa Roma. Pugusan niya na obispo si St. Athanasius. Siya ang nag-endorso sa 27 books in the New Testament na giaproban sa mga konsilyo sa simbahan Katoliko. Palapakan natin. Dili niya yung mga pastor sa Protestante ang nagkasimbol sa Bible, mga obispo di ay simbahan Katoliko. O kanus aman na simbol ang Bible? Na simbol ang Bible o bigawas siya isip Biblia ni Adtuntui 405 Anno Domini. Migawas ang unang Biblia gitawag Latina Vulgata Biblia diin si Santo Papa Damaso I ika-37 ka Santo Papa na simbahan Katoliko iyang gikomisyon si Santo Jeronimo nga maghimo o kompletong Biblia na ihubag sa Latin gikan sa iyang orihinal ng lingwahe Hebreo, Griego, Aramaico. Maurang si Santo Jeronimo na human sa pag-compile sa tipuok Biblia ni Antuntui 405 ang Domine o kanang Biblia ha na iyan i-compile na himo instrumento sa kapin sa usakalibong kasaysayan at simbahang Katoliko ang inamit diha sa liturhiya sa pulong sa Santos Eucharistia. Palakpakan sa Biblia. Ang Biblia wala pa'y mga punctuation marks, meaning wala pa'y period. Ang pangutanan nanong ang Biblia daron na anamay mga period. Unsa man kay importante ang period sa Biblia, ang tubag importante kay. Kaya ang buti pasabutan ng period maunin, muhunong ka sa imong pagbasa. Karon, kung ang Biblia walay period, makutas kayo ng mga pastor sa pagbasa. Nga naman, pagkusog ko kinises, dili na kailan mungunong kayo period, mutapos na kayo sa revelasyon. Munang makutas ng mga pastor kayo period, nga naman, di naman ka mungunong, kusog ko nagbasa. Pero salamat! Nagibutangan o period makaginhawata sa itong pagbasa. Malampakan ko. O sa pangutana mo kini, kinsa man ang nag-invento sa period? Pastor o pare? Ang tuba ang nag-invento sa period usa ka santo o obispo ng bahang Katoliko in the person of Saint Isidore, Bishop of Seville. Iyang invento ang period ni atong 7th century. Mao ka na ang anong dunay period niya ay dunay obispo na naghimo punctuation marks. Palagpakan ko. Ang Biblia wala pa'y kapitulo o wala pa'y versikulo. Ang pautana mo kini, kinsa man ang naghimo kapitulo sa Biblia? Pastor, pare. Tubag, ang responsable na naghimo kapitulo sa Biblia kung chapters, mao ang mga obispo at simbahang Katoliko in the persons of Archbishop Hugo de Santo Caro and Bishop Stephen Langton. Ibutangan nila ang Biblia o versikulo 1,339 chapters. Palakpakan ang Biblia. O ganun sa kanilang ibutang at half in the 12th century. So naanay kapitulo, wala pa'y versikulo. Ang pangutana mo o kini, kinsa may naghibong versikulo sa Biblia? Pastor, pare. O ba, ang naghibong sa versikulo sa Biblia, mao ang usa ka Catholic scholar at teologian, Dominican priest,
Santis Pagninos, iyang giimbento ang bersikulo ni atong year 1528, ibutangan o more than 32,000 chapters ang malamang kasulatan, palagpakan natin dito. So naanay kapitulo, naanay bersikulo, apalang pautana mo kini, kinsa man karon ang sinumorize ng bersikulo. Pagkapatag na mo. Ang Katoliko ang nag-imbinto, sila ang nag-memorize. Wow, kilangin. Ang nag-sibito na ito sa mag-usla. So naanatanan, ang pagkutana mapinanong na ang mga printed Bible karon. E kanya ito, wala may printed Bible. Kung sa may naa, kanya ito, itawag manuscript. Derived from the word manos. Manos means hand, meaning handwritten. Kaya ito yung pin man, pin or pinis. Pabito na makakita sa masulat, Pedestrian Lane. Pinis, the ill. Kakianan sa pinis. So sa una, handwritten. Yung sa man sa una, pag-udus ng Bible. Yung sa pag-udus, panalitan si Emperor Constantine na nayo o 50 kakopya sa Bible. Iyon sa mga simbahan pagkubay. Ang simbahan nagdapit o 50 usap ka mga tao na dunay abilidad na maayong tigsulat. So naghimok proyekto sa pag-produce o 50,000 copies sa Biblia. So nagsugod ng project, 50 mo kapok niya. Nasa na yung leader din niya. So naamoy papyrus, nabot mo yung tinta, kumusulatan na. So ang leader mo yun, istatata. So kung tag-Genesis 1-1, sa sinugdan, gihimo sa Diyos ang langit wang yuta. Kamu kong sipinta, sa sinugdan, gihimo sa Diyos ang langit wang yuta. Sipinta rin kamu! Pagkahuman sa Revelation, nakaproduce kita kong sipinta, kumya. Ingon ni Ana ang pag-produce kaniad ko sa Bible. Ang pagkutanan na nung karoon na ang naman tayo printed Bible. Ang tubag mo gini, kay doon ay Katoliko na nag-imbinto o printing press. O sa Katoliko ng Aliman, German, in the person of Johannes Gutenberg, iyan i-imbinto printing press ni atong year 1397. Kung sukat niya ito, nakabatol kita o Biblia na printed. Ang pinakauna, the Gutenberg's Bible. Na ako sa balay, duha na kabuo. Gutenberg's Bible. Ang unang Biblia na imprinta sa lingwahe, sa katawan. Palagpakan na rin. So matutal, ang Katoliko ni ay ang responsable nga nung dunay Biblia. Walay ikatampo ang mga dili Katoliko sa Bible. Bisan kayo. Masa ikatampo? Saka nung kami na Katoliko, masa ikatampo ka na? Bakit sila ikatampo? Pero ang pagkakana mo gini, nga nung nagbitbit man sila Bible, ilok-ilok pag ganit ilan, ni Maho na ilok. Ang ato hinagkan man sa pag. Kaya naman, umot pa rin atong Bible. Ang pagkutanan mo, kailangan mo na ang sila yung Bible. Nakita man naghimo sa Bible. Ang tubag, hindi mo ulit. Nga nung na sila yung Bible, kahit na malit man sila sa bookstore. Sa ato pa, dawat limpyo sila. Ang Katoliko ang nagsakripisyo. Mayo lang ang tao na malit niya o Biblia sa bookstore o nagbasa-basa na nagwali o gugma o pagkamaayo. Huwag problema na ito na. Kung ang pastor pagwali, paghigugma, pagbinuotan ta, paluloy ko sa kita, matinabangon ta, huwag problema na. Okay na. Pero sa pilang ihimo, gidakot nila karon na naghimo sa Biblia. Murag imong silingan na nagulang mong martilyo. Ipangutanan niyo nga nung nagulang magkapartilyo.
lang ko og martili kay pukpo ko na ko kada imo nagsinaw nga agtan. Ganahan ka dili. Mo nang kitang Katolik ko doon ang tayo kaakuhan sa pagtuwag nila. Ayaw pagpabilin na magpakahilong ka sa imo pagtuwa. Dili na karon panahon na maghilong-hilong na na tamak-tamakan na itong pagkakristyano, tamak-tamakan na itong pagkatoliko. Bubawas mo kayo ng kahoy sila magbukha ka, pwede na buhi. Kita ko sa pinangan mo tubag nila, nga naman na ang matas ka matukuman. Ayaw ka, lo! Huwag ka sila mahalap, nga naman ito sa bookstore. Kung ang pinaka-worst din eh, nagbasa sila ng Bible, nawa sila makasayon, unsa gyud ang main purpose nganong ang Katoliko naghimo Bible, na misuse ang Bible. Kaya ba lumungan na naghimo ang isipa ka talagang Bible? O naghimo tayo na? Ano din ang kamot ng Katoliko, mahimuan ko ng Bible, ma-preserve ko ng Bible. Eh, katong bisikatan sa apostolis nga mga papel, nanugta naman to. Wala na tayo original katong bisikat sa apostolis, ang atong available, ang gikopya. Para ang Bible mo doon, mo doon na, mo rondal ka sa panahon, kaya na kumpiya ko. Kaya na dokta, kumpiya ko na po. Bahalang malata ko, at least na, may bago ko ang sulat na. Pamadokta na po, kumpiya ko na po. Para mo doon na sa taas sa libon-libo katulikan. Kung wak na himuha sa Katoliko, why Bible? Ang Katoliko ang responsable yan. Ang doon ay Bible. Unsa may purpose na ano naghimo mga Katoliko ng Bible, lutok na mo. Si Benbinis ang bata yan. Mulit na ka? Gusto mo tatlo sa lang ito? Oo. Magagbanta mo. Kaya pa rin, nagbanta mo usulti. Ako, may problema na ako magkakapunta. Ta. Eh, musugot ko anak. Kaya nahihina ko anak, kung nasanay na buo. Isa ka ang dalawang sulti. Ako, kung nasanay, kung isa ka ang dalawang minaw. Pero sa ako, mga bro, ispat mo kayo tanda ako, manok sa tanda mo sa mga ko. Sa tanda mo. Okay, joke ka dito. Okay. Proceed ko. Ang pinaka-words nila ako na eh. Sa ako nang ginigong, may problema na magbasa-basa ng Bible. Okay, dito. Dito yun na siya. Pero ang problema mo ako na eh, atakihor may lang Katoliko. Nano, nangurso sila, natakihor ng Katoliko, kay magpadaog-daog ng Tanila. Ilaraw na ng Tanila. Mo nabita ko na sulod sa ako 15 katuig na pagkapastor sa Saksi ni Jehovah na aming itawag house to house evangelism. Mo na akong trabaho, manakasaka sa balay sa Katoliko. E nga naman, kung daghan ni Katoliko na makabi, magkubra rin na simbahan sa inyong lugar. Kuhao naman ni mga Katoliko, kaya among membership man ang among panagkanay man, kuhao naman ang Katoliko, kaya ang Katoliko man ang pinakalabing ignorante. O na kami, mag house to house, na mahigubog ni Usakay. Sa layo pa, makita namo ang mga Katoliko. Pero sa liha, muabot namin sa nilang pultahan, mahibulong eh. Kani amang tugay na din siya eh. Asa naman to? Pagtungkog na mo sa pultahan, ang iya ng anak ang mga tubag. Kung mo ikon na niyang bata, kuya, wala na ba din si kuya, si mama o si papa? Tingon ko, may asa ka di eh. May ato ba sa among bukit? May ato sa among umah? So kami, wala yung may mahimo kung ang tagbalay imo ni Ana ang istorya sa amin. Pero pagtanaw na ako sa ilang pultahan, kaya na ako sa kakalat ang sa kakalat sa kadangaw, ikaw sa loob, ang nagtamay na. O may nakita sa ako mga bata na may gimaw ang luha na kumakto sa kakalat. Ang mga mga na ipang delkater, mga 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 Oto ako sa iyong tupa, ang duha kakyot na tiil, na doon ay pinikyot. Pinikyot, anong pinikyot ba na? Tiil ba? Pinikyot, gusto ko ng pinikyot? Tiil. Sa gamay pa ako, akong inahanap pa, limpyong tiil.
Tapos katoy yan, may kulis na iya man ito, kumakit. Naingon sa mga nga, Mare, kung sa may putipa sa mong tinin, kuwan, Mare, pedicure. Naingon po ito, may kulis na. Ang kanang pedicure, Mare, putipa sa mong onen. Paminaw ha? Kanang pedicure, abot po, magpapahitlo ka na ang bayad panahon na sa pili. Hindi, 15 o 30. So, nakita na ko sa likod sa pultahan na migimaw kung ilang mga tingin. Dahil doon, miingon ko sa bata na doon, usap ni mula ka ko. Malihog yung taong doon. Tingnan ko imong inikanan na ipadagan ng ilang mga tingin na nabilin sa likod sa pultahan. Ang doon, nabilin ko katawa ko sila. So, ang makatuligo sa mitabo, ang makatuligo, pag naailain na tinuhan, manago sa likod, manago sa sitambalan. Nga nung manago, dahil siguro mga rason, unang-una mga one, nga nung manago, kay dilit sila gusto na madali sa laing tinuhan. Unang palakpakan nato, ang katuligo na nago. Palakpakan nato nga naman, sa inyong pagpanago, mao ka nang hinungda na hangtod karon nagpabilin ka mo katuliko. Mao ka na nga pag nailangin tinuhan nga manakasakasot ka ba'y panago mo! Pero hangtod lang yun eh, siguraduan lang yun na yung ibang sokso ka ng inyong mga tiil. Ay base na naman, base kila po tagatakihon na kitang ko nag-practice-practice kita sa pagkahimong anananggal. Mga ito sa mong ginipagbili na sila. Nanong manago, ikaduhang rason. Kay, wak may ikatubag. Pero karon makatubag na mga naman. Nagdala kong libro. Hinagiman sa ako pagkuro. Dilit na kinahanglan manago. Ang katuliko ko ba manago? Na ako yung katuliko na di na madago. Kaya nasakpa na sa lahat ng umahan. Gusto ko hapon. O sa iyo hapon sa mga katuliko na di na makatago, kaya nakita na sa mga lahat ng tinuhan, sa kanyang house to house, ang kuhapon sa upang katuliko, mudit so dahil yung ato sa kusina. O sa iyo hapon sa kusina, kuhapon itong sundan niya. Dayon, hapiton ang batran. Magpasumali ng baibain. Ikon dayon din na, Rar, may buntag ka din mo. May buntag ko pastor. So may mutoyo. Hindi na lang ibigin si Bro, kaya akong ipaambi ang lindot na mapulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Tapos kami, house to house, may manihin rin sa palay. Kasi kung sa Ginoo, makita na mo ng mga altar sa katuliko na yung mga larawan. Ang Nino, San Vicente, Divine Mercy, katuliko ko na. Kami, hilang ang kondisyon kay hilang tanon. O ito, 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 protestant. Protestants. So may meaning ng protestant. Derived from two words, protest and ants. Protest, aron sa pagsopa ka ng ants, usapan ng ants.
ax, but it is hands. Hulmigas. Karena hulmigas, bisa din ka makilabaw ka na, makakundod ka, kaya mo may ilang inaiyan na mamaan. O nang kami, bisa din ka makilabaw sa mga katulik ko, hilang ng ginawa nila ng totoo. O nang pagbagi kami, diloto, masarang kaya naman mo Exodus kapitulo 20. Ano na ang pwerebulto, mga katulik ko? Nandi ang mani ni sa Exodus, gali ka maging mga rawan. Inyo yung isopak-sopak ang palaot sa ino. Kung sa respon sa katulik ko, nagbakit. Pagpawalan ito. Ito na yung katulik ko. Pagtaro mo sa pastor, ha? Sinan mo naman si Mo sa pasundan. Ako sa akong experience na isa na kalukso ko kong bintana. Kaya bintik ko basta ko sa katulik ko. Pagkakas ko sa sundan. Ako bagay ko lahat. Patay na ganyan ko. Kalukso ko sa bintana. Nakalakan ko. Ang katulik ko kung dili mo kago, magbuga-buga sa lahat. Supos to di, dili na ay buhato na ito. Ito maayaw ako. Dawa ko sila, kitao ko sila. Ato na silang higog mag-imahal. Ang ato din na saktong proseso sa pag-handle din lahat. Kung na ako'y pamigo, katulik ko, lahat ko na iyan, istilo. Ang lahat tinuhan na ito sa Embalay. Bro, niya lagi din kung magsang niya kami sa pagkulog sa Ginoo. Tingnan ko ito katulik na, oh, pagkanin doon ito yung ihimo, wali mo sa pulog sa Ginoo. Pero kay Ginoo man ang atong isputan, kung sa may maayo, sa litbat ang magsiri, matangko sa lahat. Kami ganahan din ni anak, mo ano paborito na kong magkampo? Kaya kami magkampo, may mga nagwali. Pag 15 minutos mo humang, at 30 minutos, kung sa'y masuko na mo na mo mga membro, sabi ng mga una, pag 15 minutos mo na mo na, hindi na lang yung pastor, pastor, balik pa sa Pilipinas, hindi gugaw na. Mag-order mo dahil man yung pagkampo, hindi ko hindi gugaw. Sa kisa, mag-aglap, talagang mag-aglap tao. So, nisugot na, katoliko, ang nisugot ko, pastor, masigil, kaya masugot mo din mo mag-sharing na, mag-ambusan, tapos, ang imo sa Katoliko, iyang idala dito sa ilang altar. Natuwa dito ang rawan sa mga birhe na nagkupot ang rosaryohan. Ikuha tayo sa Katoliko ang rosaryohan. Pastor, imo din sa Katoliko. Dawa ko sa Katoliko. Ang pan pastor, magkakamagin siya ng ispanda ko ang mga rosaryohan. Ay! Sa di pata pastor, mabagol study, mag-rosaryo sa iyo. Dahil pastor, panglihog pastor, ikaw ang muda sa unang istorya. Hindi na katuliko pastor, ang among rabang sistema sa katuliko, sa among paagi, sa pag-amluhod na bagay na. So pastor, luhod na ako bakit sa grupo sa pasapasulit ka natin ang dagat. Palagpaga natin ito. So maunan siya mag-isunan. Nganong kita magkatuliko, kita ang paborito sa lahat tinuuhan, kay lagi sa akong giingon, iisip tayo na kita may ignorant. Sa'yo na ito tayo inarong. Kung ano ba sila yung mailad at sabi giingon, walay mangilad kung may makailad. Kung nang dita magpailad, oy, kita ang niya sa kamatuuran, kita ang tiro na sipan, na agad niyang tanang at kahimanan ng mahibaluta, na ang atong teaching superior sa akong ako kasi ito 10 years, kaya inong magpunagad sa mga tao, hindi ko mabili, di ba? Sa pagkabinto, kung nahibalo lang ka, hindi ko ba? Kaisi-isi ka katuliko. Mo na kita mga katuliko magtuon yun na magpalaong ka sa atong pagtuo. Mo na sa lihan, nahibaw ko ang Biblia, ang simbahan di ay ang responsibility ini. Nahibalo ko siya mga aksa, nipati ko, kaku, kakauwag. Nagtuo ko na ako ang espiritu sa Bible. Ego raman di ay ko nakigamit sa Biblia sa Baha Katoliko. Ang pinaka-words, igamit pag-anakot ng Biblia aro at atiho na natiho na hindi pagkawambay matasan ng tao na ako kung pagkatao. Muna na usap ako pang lang ko. Ngayon ko nga Lord,
pasaylawan sukat karon ang simbahan nga nagtunol kanakot sa Biblia na akong higuma dili na nako siya at akihon inunoa ako siyang tabangan sa iyang misyon sa pagpakaila sa maayong balita sa balaang kasulatan. Ako na hinungdan na mawagot ako libot sa Timog Pilipinas o ganito sa ibang mga kanasuran e mawagot na ang akong gamay o kamubok na lamang sa panahon na himo ko Katoliko at age 36. Milingon ko ka Lord, ako na magnakonsum ang akong last half, first half sa akong pinagabi. Lord, kining katapusan katuma sa akong pinagabi. Hatagi lang ko Ginoo bisan makaabot man ba nang imong giingon na 70 to 80. Bisan 70 lang ko. Kita ko mga dayo cinta. Bisan katuma lang man ang 36 pero katuma sa 70. 36 man to. Kung dobleho na 70 to man. Bisan 70 to lang ko pero na sa ako. Yang mahal na Birhen, ang buhi sa tradisyon, namatay, nahumanyan kinabuhi at 8-7 ito. Sumo ka na, adik na ako matapos. Alas 12 naman. Mabasin, inyo ko kitito din. Napaunta ito, reserved open forum. Nata ito na mga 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 so panahon naman, ating panahon ko, hindi maayong mapas po mo. Mas magyawin na magpagabot sa itong balay. So ako na lang, mayroon ka ninyo, na naapagawit ang kusunon na shiri. Kung as I said, kung doon namin mga dagkog sa mga event, willing ko magpainvitar ninyo. Di mauna akong commitment. Muat ko sa mga lugar. Sabi sa din ako ko sa katungan. Muat ko, tungod ang alam sa Ginoo. Kung sa kanan ang mga sa libro, ang akong libro, kung tanan ako, sticker sa YouTube channel lang. Hindi ka libro, kung mga tanan mo, utana lang mo sa nagdala dito, nagdala ko tungan, siya rin tungan. Hindi ka libro, amon din ang libro sa mga sipi. Amon din kay himo para kamo magka-benepisyo sa pagpalawag sa pagtuko. Doon ako tayo t-shirt. Proud to be a Catholic. Pasa likod, cute. What is cute? Cute means Catholic until the end. Ang tanang Katoliko na dili mamiya, magpabiling na Katoliko hangtod sa katapusan, pitik sa ilang kasintasi, mo na ang Katoliko na matiyo. Unsa mga Katoliko? Ako bilis sa Katoliko? Mga cute. Cute ang tanan ha? Pero ang Katoliko na mobiya at simbahan Katoliko o mobalhin sa lahat itinuhan, dili na sila mga kiyo. Ang tawag ka ng mga akiyo. Mao na dito ka rin sa isuot ka na rin sa isuot sa isuot kumanta ng kiyo. Dili na nagsuot ang kiyo at simbahan ang kiyo. Hindi na ko rin sa anong ginomo. So, pauta na lang mo dito, makapil mo dito, pauta na lang mo. Mas ka naging yung natampo niya, nakabitin ko libro, nakabitin ko t-shirt, isipan lang ko na ninyo na inyo ng support sa among mga journey na mag-abot niya sa lain mga lugar, mag-serve niya sa eksponan pa na ito na nang inahanglan, niniin maong pagkamahiuran niya. O nang mga ingon na huwag ng kaponon, kundo naman, mayong hutong o advance Merry Christmas and Happy New Year.